Hello mga ka-listeners, kumusta og maayong hapon? So madag-umon gyapon ang kahaponon mga ka-listeners, no? Murag nagsugod taligsik. So karon mo kuanta suwayan nato ning Dungkoy Pusoy, no? Part 7. Labunga pa mo ulan, no? So naka 60% man akong cellphone ron. So iyay sugod ng taligsik da. So try nato ni karon mga ka-listeners, no? Og magbasa tag shout out ko to lang sa maapas, no? Diyan daghang ko gisuwat to mga resibo. Andiyan yung mga pa-shout out, pero sa ako to sa maapas na to basa mga ka-listeners kay limited naman sa itong oras aning vlog, no? Kay taas man ang drama. Nabunga pa mo uwan, sukti-sukti sa tagamay ni. So atong i-shout out ni si kiri puro magkakawan na nagsugod mga ka-listeners. Sugod na. So shout out na to si Chaichia, no? Si Chaichia. Chaichia, mao sakto ba ni? So kumbensya salamat Lods na nagyud ang gihulat sa tanan, no? Uy sa payan Chaichia. Nya si GGK Vlog Channel. Thanks Lord, my favorite. Salamat GGK Vlog Channel, no? Nya si Ma'am Grace Blanca Flor, thank you so much sir. Uy sa payan ma'am, ug salamat sa kayo sa imuhang kanunay nga pagtabang, no, sa pagpaload. Salamat kayo Ma'am Grace Blanca Flor, God bless ma'am. Unya si Archie Patron Bon, salamat Lods na nga jud ang part 7. Shout out ko Lods sa from Talikod Island, Davao del Norte. Shout out ko Lods from Talikod Island, Davao del Norte. So pasensyain nyo mga itoy nga gasamba-samba mga ka-listeners, no? Madungog yun ninyo kay kusog kayo na yung recording na itong cellphone. Madungog nyo mga kasika sa palibot ba. Nya si Hector Talon, sige lang Brad, hulat lang may perme kanunay. Salamat Hector Talon, no? Sa mga kanunay nga nagpaabot, salamat kayo. Nya si Gerson Lison, Idol John Kent, palihog ko sa part 7 Dungkoy Pusoy kay ato yun ni kay ako hindi ko kabasa sa akong suwat da, maroon akong doktor na kay atang yun mi sa sumpay idol kay nindot kaayo ang drama nga imong i-upload, no? So mao na ni ron part 7 sa Dungkoy Pusoy, no? Jason Leeson kay murag makakaya siguro ni 60% sa battery power ba sa cellphone, mas makakaya ni ron. So Emerita Vlog, salamat sa part 7, always watching from Kuwait, no? So salamat Emerita Vlog. Nya si Langga Enrique, thank you idol, always good ko gahulat sa sang imo upload nga mga drama. Keep it safe always idol. Salamat Langga Enrique, no? Nya si Jomar Gingo, pa shout out po idol from Mid Salip, Sambuanga del Sur. Salamat, God bless. Salamat po nimo Jomar Gingo. Anya si kuansad si Rochi Delirio Barido. Wow, salamat kaayo idol sa pag-appeal o shout out, no. Isa pa yan Rochi Delirio Barido, no. Pero kaduha na ning shout out nimo. Nya si Reggie Creed, thank you sir, waiting for part 8 super lingaw labi na diri ladyo. Salamat Reggie Creed, no. So waiting ka sa part 8 sa kuan. Ano man diri part 8 ni sa Wahilakay, no. So ang part 9 nakatapos ang sumpay na lang. Nya si Anali Buates, salamat sa part 7 sa kanunay pag-upload, salamat. Isa pa yan Anali Buates, no. Na si Mirian Rostria, daghang salamat boss, support rako all the time, di gyapon ko magmukuan sa kuan. Mao yun eh katawan ako pag ning kuan ba, basta mauna to, ha ha ha, God bless. So wais sa payan og salamat Ma'am Mirian Rostria. Nya si Danila Gonzaga, pa shout out sir John Kent, og salamat kayo sa makanunay pag-upload og mga nindot ka drama. Nya si Morlina Alcala, salamat sir, lingaw gyapon kog paminaw.
So salamat no. Nya banha kay mga iro dire. Igoy. So gud paghot mga kalistener no. So kini amo iro dire murag ni mga iro sa lasang no, makakitag tao paghot dayon no. Ignorante ho ning mga iro ani. Sa okay wa magudi kalaag-laag ni mga iro mga kalisteners no. Wa may gamay makita og tao paghot dayon. Maayo man po noon kay gwardya ba. So pasensya ay lang yun ninyo no nga murag makuha sa atong video record ang mga kasikas kasaba sa mga iro. Ya karon mga ka-listeners, murag taas na matag di yun maapas na ito basa kay daghan kayo. Kinila tiwason na to taas naman yun no. Sige, tiwason sila na to no. Aguntahan lang ninyo. Si Markan General, shout out na Markan General. Salamat kayo idol sa pag-upload. Naanap pod ko'y kalingawan sa akong pag-duty no. Salamat Markan General no. Nya shout out sa ni Kuanday ni Maureen in General no. Kay nagpa-shout out man ni siya tong mga niagi taon na karon pa ko inumdum da. Shout out Maureen in General no. Maureen Pantomnyal ba to? Mauna siya no sa iyang kuan. Nya Maureen in General sa YouTube. Shout out ni mo no na minaw ka karon no. Nya si kuan sad MG's Trirador Duryo isuda ning pangalanan solid support idol, shout out dol MG's Trirador Duryo kuyawag nga na Trirador man dito kag kuan kayo ni MG's Trirador Duryo kuyawan ni lisod basahon pamove in ang lisunod ha aron ma-shout out kinunay. Nya si Amorcito Serrano. Amorsoto Serrano. Silent listener here. Wala ko escape sa mga ads. Maura na ako ma-help nimo. Salamat Amorsoto Serrano. Nya si Vince Barniso. Salamat idol padayon sa pag-upload. God bless you idol. Salamat kayo Vince Barniso. Nya si Roger Belligas. Salamat boss. Sige kong hulat sa imong mga upload. Maura ni akong kalingawan diri sa Saudi no. Salamat kaayo Roger Belligas. Nya si Wildflower. Thank you so much idol. Waiting for part 4. God bless. Salamat Wildflower no. Ngawa ko masayop ikaw tong taga Bohol po no nga listener. Nya si Elmsky. Salamat kaayo Brad. God bless. Salamat Elmsky. Nya Analisa Tampos. No skip gid ko gyud ni idol. Musta idol amping kanon idol. Junax din shout out nimo Analisa Tampos. Junax. Ug si Joanna Original. Joanna nya original pag yun Joanna Original no. Sir, pwede pa-upload sa drama nga sa akong mga kamot. Please, thanks. Di kita di ko mo upload na no kay nanay nag-upload duha ka buok no. Kabalo ko na nakapaminaw ng mga speakers no sa mga dramang Binisaya og ni kuan Lady in Red no. So, di na mo upload na para di magkabanggaan no. So, ayaw lang po may itukmod nga mag-curious content mi no. Kay kabalo naman mo na yung nag-upload sa Pikas. So, ayaw na lang nyo i-request diri sa kuha kay Marius content na butaan yung kalakiha no. Manginaot ko sa inyong pagsabot no. Kay og Marius content problema na sa daan kay wala tay budget pang load mailag na ay kanunay manghatag pero dili po sa tanang panahon batiyo man putag ka ulaw o pagdawat sa mga kuano listeners kay siyempre parehatang naglisod parehatang naningkamot no. So ay lang gyud itukmod ninyo nga Marius content no kami mga channel ba nga nag-upload no kung nag-upload nagpikas respeto na to sila no mga ka-listeners para dili gyud magbanggaan ang mga channel no. Kung kabalo mo nga naan nag-upload kung nabitin mo dito paabot lang gyapon mo mga ka-listeners no. Pasensya lang gud pud mo sa mga uploader uban. Di kay kung tan-aw ninyo nadugay sila sumpay dire mo sa ako mga sa sumpay no. Ayo ni na mga ka-listeners no. Tagi po og respeto ang ubang mga uploader. Thank you. Ug paminawan niyo ang part 7 sa Dungkoy Pusoy. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan Dungkoy Pusoy.
Okay. Ano na ta? Ikaw, driver ni Bricks. Kuyog na mo. Ha? Ano man dudong dungkoy? Kuyog ka na mo tungod kay usa ka sa muila sa maong tao nga napuslan. Kay kita mang duha ang nakuyog. Kita ka gyud niya. No. Ha? Huwag kong kita, oy! Usa? Ikaw wa ka kakita. Bakakong ka. Nakakita ka. Wa ko mamakak dudong dungkoy, oy! Waday ka ni tanaw. Na ko pamakak dagod. Ay, lagi nakalingi man ko og sa pagtanaw na ko. May pisirin mo padagan. Saan mo na ko pag-ilato, be? Stilan ba yan ni mo? Totok ko na ako, be. Totok, be. Be. Totok. Totok na ako, dali. Tutuki. Ayaw! Sige, Ayaw na pagsagpa. Totok. Ditutok na bitaw ko! Akan na, da. Maro sa gan driver, kada. Ay, lagi mo pa mo ghost, oy, nakakita ko. Unsa man mo, oy? Lagi ko kita. Saan mo na ko pagkita to? Okay. Dili ka na mo pugson ha. Dili ka na mo pugson. Pero sultihan ako ang pulis nga wa ka makakita. Unsa? Nabay, tanawa. Giokban na sa mga polis ang gitabo na ng patayng lawas. Uy, tudod. Nga. Dungkoy, dali. O, tanawa. Unsa man? Ilagyo ko no, ha? Mao ni? Mao na siya. Siguro ka, ha? Lagi. Mao gini tuhana, mao gini. Sigurado ka? Mao lagi ni. Pa, ha? Giyon sa man yung pagsiguro nga mauning tawhana bay. Nga naka full face helmet man to siya. Naka full face helmet. Pero kining iyang sapatos. Huwag yung makinig kalsones. Oy. Ha? Ang sapatos, still to. Huwag ang kalsones, may gisis tuhod. Uy. Tuod no. Still to ang sapatos. Oh. Ug ang garsonis gisiun dapit sa tuhod. Ang jacket, ha? Di na mo. Para nimo, siya gyud. Siya gini. Siya gini. Nakasiguro gyud ko. Nga siya gyud. Kay, bantang kay na kung nakita ang iyang kasunis nga gisulob. Sidang nitapad ang motor nga iyang sakyan skutsi nga akong gisakyan po. Ug ang sapatos, naklaro na ko. So, siya gyud ay. Siya lagi sir pulis. Kaya sa guhol pulis. Nice to hear that. Unsa to? Oy, Charlie. Usa ka sa suspect, ha, Charlie? Bangas. Makauban dahil mo, ha? Unsa? Ayaw pagtilon to. Napil manoon ko. Tingon ako nice to hear that. Anong nilitok ba sa kag nice to hear that? Gisungog ko lang ka, sir. Ala, nice to hear that man sa ka, sir. Patay sa ganoon, sir. Apil sa ka. Sa? Ang pirming maglitok ng mga punga, sir. Maog yun, sir. Maog yun, sir. Kanis bricks. Mao na. Pirming maglitok. Sungog naman to ako, sir. Sungog na to, sir ba? Ayaw ko yapil, sir. Muna, dili may yung litok lang na imunda po. Ikaw bitan, litok masaga, sir. Suspect na ka. Mau. Di, wa ba na cellphone, sir? Kadiyot. Kay, masin sa cellphone ba? Sa iyang cellphone. Doon na tayo makuha nga mga ebidensya nga sa magkatudlo. Kinsa ang mga tao nga nagsuguan niya. Wala siya cellphone? Among gipangita niyang cellphone. Wala mo ikita niyang cellphone. Mo ba? Pero kadiyot lang. Ang driver sa kotse nga imong gisakyan. Wa mo angkon nga nagkakita siya nga buod kauntang pusilon? Ay, sir. Makuno, sir. Wa siya kakita, sir. Kay, naglingi-lingi makuno to siya, sir. Og sa diyang nitanaw siya, mo sa kuno'y pagpadagan sa tao. Makamao. Kamao yun. Di gustong mapil sa kaso. Negoro. Pero Ano, sir? imposible. Negoro. Imposible kayo, sir, pulis. Imposible. Well, Imposible kayo. sagdi lang. Dili sa tanang panahon mulampos sa mga dautan. Mahog nagyapon na sila sa mga kamot sa balaod. Pero, pagkataas ni mog swerte, dungkoy. Pila kay gayon nga patyunon ka naman unta. Pero, gani, gipusil ka pa. Niya, wa ka mamatay. Gikulata.
wa kagihapon mamatay. Gistrapping ang inyong gipuy-an, wa kagihapon mamatay. Giambusan, wa mobuto ang armas. O karon, kung wa pa mi, wa na. Gitiwasan na ka. Kinsa gyoy imong kaatraso ha? Wa man gyud sir. Sa imong pagkasugarol. Wa kay gipaguhan? Wa sad sir eh. Wa oy. Very good. Wa kay gitikasan sa sugal, ha? Sa mabasbara. Uy. Basin o gasler kasbara, ha? Sa duwang piat-piat. Uy. Arabay maayong musaputi yan, mga mahimong makwadro ang alas. Ay, wa ko na sir. Eh, wa taong ko ano. Unsa man taon. Kung mao, kinsa man di ay ang nasuya ni mo. Sir, kanang suya sir na agyod. Katugyod si Bricks. Patay. Mana sir, mana? Si Bricks. Katugyod si Bricks. Murag maugi mo pasingilan na ni. Suya sa gugma. Iyay ka. Sigurado ka ba? Wa may laing nakontra si Baydongkoy, si Bricks naman kay karibal man na sila sa gugma ni Joy. Ay, si Briggs. Pero buotan man si Briggs, sir. Buotan man si Briggs. Kay yung gani kung gitabangan nga makagawas pisuhan. Mao na sir, mao na. Pero basin og taktika lang na ba sir ba? Aron din siya madudahan ba? Animal ka, Charlie. Isumbong di kang Briggs. Isumbong di ka. Iyay ka. Napaingon din ng pulis. Ikaw, driver. Oy, sir. Ang sayato, sir. Sir. Buotan dai. Paminaw, ha? Oo. Tinuod ba nga wa ka makakita sa dagway o bayon sa niambos ni Dongkoy? Nakakita ko, sir, pero nakapadaga mo siyang motorsiklo, sir. Instinct sa tao nga kung doon na'y pangitabo, siya mo tanaw gyud aron pagsuta. Nakalingi lagi ko, sir. Okay. Diti ka pugso na. Mukha ni Dongkoy, eh. Pero masulbad ra ang maong mga nahitabo. Kay dili sa tanang panahon nga magmalampuson ang dautan. Sir. Driver. Salamat na lang kayo, ha. Butan nagigtingon. Kaya na si Briggs. Ha nga. Salamat kayo siyang kayo, ha? Akong sultihan, Dodong Dongkoy. Tubutan na gina. Di na mo musakay? Ha? Ayaw na. Bita-bita din nami. Ipangumusta na lang ni Bricks, driver, ha? Oo, akong sultihan. Sige, salamat no, ha. Tubutan na gina. Nice to hear that. Oy! Suspek ka! Suspek! Suspek ka! Uy, ako ilabutan na, sir. Marin ako, eh. Malay na. Oy! Buong-buong tawa na! Nagtuo tingali sa nga gitiw-tiw na siya. Dili mapapas na ako ang mga pung nga ilang gilitok. Ilabinasa na matay o kang Bricks. Ha? Mao gyud. Saludo ko ni mula sa kiha yung bilin nimo. May talagsaon kang kaisog ug katakos. Nice to hear that. Suspect ka, sir! Galit. Lapis ko. Sige, buhay niyo. Mabuhay ko. Mabuhay ko. Bahala mo niya! Niarang akong driver. Unsa kahay isang putan. Unsa? Positibong gila ni Dongkoy nga. Nga si Kurakol, maugyod ang nag-ambos niya. Oh, Brex. Gisikit ko sa polis. Wa ko man ko nga nakita ko nga sa pangitabo. Sa diyang pusilon unta si Dongkoy. Sa ato sa stop signal. Kay usa man ta ko sa pailhon sa ilang napusilan. Pero nibalibad ko eh. Shit! Pero si Charlie, usa gyud sa nagsipsip polis nga wala ing karibal katraso si Dongkoy. Kung dili ikaw. Ayatis na. Kay kamoy karibal ni Joy. Unsa? Traidor, Charlie. Lebyan pang nakakaon.
Habit nilang busdik ng tiyan sa kabusog. Gidaot pa ko. Nagpaputos mong pagkaon. Oo, lagi. Oh, gusto tilay mo tilaw sa akong kabangis. Maugid, Briggs. Og si Dongkoy, busit na tawana. Taas mo kayo nagkinabuhis Dongkoy, Sir Briggs. Ano sa kay Berto na no? Tunagi tayo anting-anting, Sir Briggs. Karong panahon ako, Rakol. Wala ka ng anting-anting. Pero, kagayon pa yun. Dili mo guto ang armas. Gistrapping ba? Wa maigo. Di ang pat yung tawana. Mabutrang di malas kinabuhi ang tawana. Didili ko siya lungan. Hantod na matapos ang iyang kinabuhi. May ganino kay gihatod sa mga pulis diri sa bag-o na tong gipuyan. Oh, boy, Charlie. Basin pa dining dapita, luwas na tayo. Ay, boy, Charlie. Unsaon na lang ka na sila si Dungkoy ug Charlie, no? Murag, pirmi maging nag-ungaw sa peligro ang ilang kinabuhi. Kanas Dungkoy, maunay nagdaog di malas. Murag patyunon gina siya. Ah, Joy, Ako pa ng Dungkoy, no? Mulaya siya ni Dapita. unsa? May pagtambagan na ni mo Mercy. Magpalayo siya ni Dapita. Aron dili matibuhay ang iyang kinabuhi. Kaya kung magpabili na siya din di magdugay. Makuha gina siya. Mamatay gina siya. Joy, Di gina siya hunungan sa tao o mga tao nga mamatay na siya. Tiwasan mo gina siya. May magmulayas na siya. kung mulayas si Dungkoy, magkalagyo na mo. Anong di magkalagyo? Sa problema. Yan naman, di kami ngawon niya. Saba ko na Mercy, eh. Suko tayo mingawon, eh. Anong kutang mingawon ko? Sa milabot ako sa kinabuhi. Oh, mausad, no? Hanggaw biyatawan ni mo, Mercy. Nga nagutang nasul na sa utok ni mo. Nga ako mingawon ni Dungkoy. Aw, kuan ba? Kanang basin kun, mingawon ka sa iyang mga kabuang. Kana ra gyud mingawon ko. Buyag. Ay, basta lang, Joy, no? Dili lang mahibaw-an ba? Nga moabot lang unya ang higayon nga. Nga kamugod ang magkadayo ni Dungkoy. Pag ba naman sa imo kaon pa dukot, mabusog pa ka. Kasi nagutman na ka. Taka ang taong kagyawit ya, oy. Uy, kana si Dungkoy ba? Naipog og nahigugma pa yun nimo. Hilom naman si uy. Unsa man in taon ka. Kanang ang Dungkoy, pulos na binuang. Pulos na jokes. Uy, basta nalimot ka, Joy, ha? Nga usahay ba yan, no? Mas tinuod pa ang jokes kaysa promise. Ay, oo ka man ana. Anas Dungkoy, why serious ang kinabuhi ana. Munay tao nga sa akong giingon sa makadaghan na gid kay higayon, tao nga way diskarte. Huwag di, tumaro na ang tawhana. Wa na, alaot ang asawa na. Pero, tanaw sa nako, di na maminyos Dungkoy. Kay, di man na makanti kong mo explicar o babae. Joy, uy! Bitaw, tinuod na akong gisulti, Mercy. Pero basin huwag naingon lang anas Dungkoy tungod kay kuwang siya sa pagsalig si ang kaugalingon. Ha? Unsa? Kuan ba ka nang naingon lang anak nas Dungkoy. Dili mo seryoso sa usa ka babae. Tungod kay, uwa siya salig si ang kaugalingon. Ang una-una gud anang Dungkoy ba nga igo ra gid siya sa pagtamay siyang maangkon. Ang iyang maangkon ba igo mga pagtamay lang ang iyang maangkon gikan sa usa ka babae. Unya, unsa? Sama ni mo gud oh. Di ba Ay. sama ni mo? Wag yung ka buday niya, permi lang siya magtamay niya. Hala, uy, in taon, Mercy. Unsa man mo pagdaig anang taong sugarol. Mudaig-daig ka na. Kapila lang magbalik-balik sa presintos pulis. Kinadakpan siya. Tigbakay, hantak, baraha. Unsa may kaugmaon sa mahimo niyang pamilya, anak Mercy, ha? Oh, basin pa kun wa pa gid na mapundo ang huna-huna anang Dungkoy ba? Inga lang kinaway diskarte. Ah. Driver siya, perming mapapadlong, perming madakpan, dili mo sunod sa balaod sa trapiko. Di ba nga maayong laki magana siyang mekaniko? May abilidad, pero wag gamita. Kay tungod, lapsaw og utok. Joy. Dahil sa aragod, unsa ba gid gipangita nimo sa usa ka lalaki? Mercy, di ko makauyon sa tao nga hatagan ko sa tanan akong gikinahanglan apan ikaw pasagdan. Gusto ko sa tao nga ako'y importante labaw sa tanan. Wow! Nice to hear that! Patay ka! Ha? Suspikas ng ambo si Dungkoy! Alright. Unsa man? Mubalik na ka og drive? Ay, ana na lang yung tingali, boy, Charlie. Kay, mag-unsa man ko kung dili ko mag-drive. Pas mo, bitok na ko. So wayan ako og sulti ang akong amo. Sultihan ako nga mubalik ka drive. Ay, makikita lang ko. Ako yung muspik ka. Kana. Mau. Labing maayo. Dadun ti ka kang Sir, Mr. You. Sige, boy, Charlie. Ay,
dinilang ko no to pabuto na to si Mr. Yo! Matod pa tong Mr. Yo? Mr. Yo! Usa Mr. Ye. Ayo, ana lang, Mr. Yo! Kining may tagmusugot Explikahan na lang to maayo. Tabangin lang ko. Oo, ako pa. Ay, nanay, nana. Yan lang pa doon si Mr. Yo! Oh. Sunday! Mr. Yo! Sa toyo man. Niya akong migo, ha? Si Baydong ko, Mr. Yo! Tungkoy. Oh, Sara, kumusta? Sara. Niya ko, Mr. Yo, kanang mubalik ko na kong drive. yes, yo! Ako Balik din na ka dawa ba? sa ibo. Ay. Dili na ako dawat sa ibo. Ikaw sugaron man. Sugaron. Ikaw sige ka ng piso. Wa ayo. Mr. Yo, Ako dili na dawat sa ibo. Wala ka ay ayo. Sige ka ng piso. okay lang. Salamat kayo, Mr. Yo. Kada, sorry na nga. Pero, ang tao, bisyoso, wala ayo. Kada ibo pata, kada ibo sugar. Kung ibo para tigom, ibo, piso-piso. Kada kaya, kapalit ka auto. Salamat lang kayo sa mong tambag, Mr. Yo. Mr. Yo! Di gini mo siya dawat on Mr. Yo? Kada dili na lagi, dili. Nasa ka ba dili Oh. ka sabot? O di apunan ba nga? Ano na tao gusto mo patay sa iya? Ano na gusto mo patay sa imo? Olong ko, ipiniglo, maaper ko. Okay labot, Mr. O, Yo. si Bako ako makasakay sa imo nga gimaniho. Ikaw, abusan o siron. O, patay ka. O, di apinon ko, patay ako. La! Naibaw rin ka niya. Giambusan ni si Baydong ko, Mr. Yo? Karaman ako hibaw man. Ako panibulong ko, ikaw, layas. Ako, layas? Oo, ikaw layas. Ano rin kay ka nga rin mamatay. Kaya karano naman na tao na gusto mo patay sa imo. Giposila sa mga tao ang tao nga gustong giposila sa mga pulis ang Oh. tao nga gustong mo patay Oo na. na, patay na. Patay na. Oo, katong iposted sa pulis. Oo. Sinugo ng kanto. Ay. Ano na mas tirmahin? La. Doon na mas tirmahin. O ikaw buhi pa man. Kanto, kita ka tunain nga hard killer para ikaw patay. Mr. Yo. Lingkod ng tadires may punuas ka siya, bay. Sige, bay. Ay, Baydong ko. Nga, Murag di ta. pa na may ayaw ng kinabuhi ko, ba, Charlie? Nga nung taon? Kaya nga nung nasuko sa deka ni Mr. Yo. Oo, ang kumsuko niya. Tungod kay gusto man siya. Aha? Gusto siya, eh. Gusto siya? Oo, gusto lagi. Hmm. Dili sa mudawat na ako tungod kay maamong siya. Niya ako sa karol. Sige lang ka piso. Naibaw man sagod na siya sa dagan sa buhay ni mo, Baydong ko. O bay, ug tungod na mas mayo tingali nga magpalayo na lang ko ni dapita. Baydong ko. Yes, hello? Oh, mahal kayo nito ba ka, Charlie? Yes, mitawag ka man. Gimingaw ka na ako. Hilom, oy. Wala mi, Charlie. I miss you. I miss you, turu-turu. Taba ka diha, oy. Lapo si mong buko-buko. Hanggang juga, Charlie, oy. Messi. Di man niya. Sa tuyo ni mo. Di man ni yun ni. Unsa man? Di man ni ilang yun. Lagi, unsa man? Di man ni lagi. Lagi! Unsa ba ko timanan? Okay ni. Basta makadayon ta. Di tagyo ka ilisan. Are you sure? Yes, di gati ka ilisan. Permit tagyo kang hubuan. Ay, Charlie ba? Ikaw, no? Pero, Charlie, sultihan sa tika. Unsa man. Nga kung kita ang magkadayon, bukas ang charger per me Ah. para dili malubat ang imong energy. Ay, kalagi. Nisaksakanan diri ay. Ang ilok, Charlie, oy. Ay! Ngayon na nawag, magkaay. Mingaw-mingaw lang ka na ako, da. Ay, ang agdi ko manawag, ha? Kaya gimingaw ka na ako. Dili, ay! Manukmat ra ko! Ha? Manukmat ko ninyo. Anong nukmat man ka na ako? Wala man mo, wa magad may pasalamat Teka si naman. Dungkoy. Wa may pasalamat si Dungkoy namo nga giadto gid mo og pulis aron maluwas mo. Kay kun wa ka mga pulis siguro deadball na karon si Dungkoy. Aw, oy, salamat, oy. Si Dungkoy. Adi aman. Mura manig imungaan nga pusan. Unsa? Ano Oh. man? Murag duwatan sa paglaom. Unsa? Lagi. Bigo na ba makisulti kuno ko? Salamat kayo, Mercy. O pangumusta lang ko ni Joy. Di man si Joy. Pagsulti mo. Mau ba? Makiksulti ka na ako. Kakadit ha? Joy. Hello. Joy,
Buhi pa ka? Buhi pa taon, oy. Ngayon sa man. Di pa ka mulaya sa nindapita? Ha? Palayo ang nindapita, uy. Aron pabilin ka nga. Mabuhi ka. Joy, paitas kong gugmo ay mura magbinggo. Sige lang waiting. Pero may paso ng witing ni mo. Kaya di magakamao. Joy, Kung mawili kas kinabuhi ni mo, palayo ang nindapita, dungkoy. ay kabala ka, Joy. Magpalayo ko ng dapita. Pero utang buot lang. Di ko gustong mahibaw nga ikaw mahilak. Aron mangita na ko. Unsa? Buk! Baon ko. Magpangita ka sa akong kabadlongon, Joy. Ako lang yampo kanunay nga ilikay kas kadautan. O gikaplagan mo ang lalaki nga mo'y imong damgo nga imong ikauban sa kinabuhi. Oh, maayo. Kinakasulti ka, anak. O sa makausa pa, salamat kay sa mong tabang nako. Hikalimting ako mga tabang ni mo, dungkoy. Di ko malimot, Joy. Hinumduman ko kana kanunay. Dili ko taong limtanon. Tungod kay ang kalimot way gahom. Aron kalimtan ko ikaw. Tek, atik, bini mo. I'll be loving you eternally with a love that's true eternally. Kay rami ng winasak na tahanan. Kay rami ng pusong sinugatan o tukso. Layuan mo ako. Sus, kakaparaw giniwang tawanan ko. Madamo ko sa kabuan mo ng kuya ka. Bye! Bye. Naunsa mo diyan, nagkantay mo. Hay, lakip si Joy. Oh, Gusto mo layas ko ng dapita. ha? Unsa? Mao ba? Bay dungkoy. Duha na sila nga palayason ko. Si Misteryo ug karon si Joy nasad. Unya. What is your decision? Adto na gyud paingon ba Charlie. Ha? Magpalayo lang gyud ko dinhi bay Ah, para may kahigayunan pang mabuhi ko. Pero misalig na ko sa Lord. Siya ang akong Ginoo, siya ang akong dangpanan, siya ang akong tigpanalipod ug siya ang akong giya. unya kung magpalayo ka. Asa man kang dapita? Ha? Tingalig mahisama ko sa manok nga wayo. Ah, manok nga way o. Magpataka ng lagdagan ug way saktong direksyon asa paingon. Sakto din, no? Kanang putlag o babuyan ni mo. Ay kabay wayo Ay, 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 ay. Kay bawo ka sa paingon. Biday, sayop na ay, sayop na. Anong may sama magkas manok nga way o nga ikaw di man ka manok, tao man ka. May mga mata, may pangutok ug labaw sa tanan, may abilidad ka. By Charlie. Yes, you are bright. Nice to hear that. Oh, suspect ka, suspect, suspect. Buwag tuntun ako. Paminaw, good bay, paminaw, bay. Sakto to akong gingon, bay. Bright ka nga pagkatao, oy. Pinaka-bright kay ka sa akong hibawan sa ludo ko ni mana. Basta taong sugarol, bright gina. Kana lang Kristus buangan, bay. Di lalim ang abilidad ana, oy. Sa pagsag-o sa mga tao nga imong gisugalan, ha? Grabe ug memory ng masyador ana, oy. Di ba? Oh, kita ka, kadagan ano tao masyara na. Oh, by Charlie. Oh, gamitan ng imong ka-bride bay kay bride kay ka. Ug matud pa nimo, kung buhi pa lang ng imong ginikanan, abogado ka na karon. Pero kay wa naman sila, driver ka lang ug mekaniko ka lang. Oh, by Charlie. Pero ug mubiya ka, mag-unsan lang ko, ha? Mag-unsa ko. Ano siya? Nabayot na ka? Dili bay. Mura na gutag managsuon bay, di ba? Ug kung malayo ka, mingawon ko nimo. Usaon ka man, by Charlie. Kano sa kambiya, ha? Kano sa kamulayas? Naibaw ka ba? Mm. Basta may bawra ka, hindi na ko magdugay. Magpalayo na ko ini dapita. Oh. Ug makaayo man sa nini mo. Ay nga nung makaayo man anako. Hindi ka maamong. Ah. Basin og mapagan ka. Kung ang gustong mo patay nako, mutunga ug unya apilon pusilon ko. Nya kung layo na ko nimo, adi nang ka maapil. Mau. Sa pagkakaroon, mangita ang sa ug kwarta nga akong mabawon. Musabot ang kahiubos atong dungkoy ni mo, Joy. Dabala siya eh. Sabay pong taon niya. Ano ka among ko siya? Nga maayo akong sugyot niya. Pero mo lagi hinanggaw.
Matod niya kung malayo ko na siya, magpangita ko. Ha, yaks, hanggaw, tuntog yun. Nya, unsa man to? Kanta lagi kag tukso. Layuan mo ako. Angang, Ano to? kanta mo sa check, I'll be loving you eternally. Nako. So, man, mulaya si Dungkoy? Mercy, para sa iyang kaayuhan sad good. Nasa gusto siyang mamatay? Kung gusto siya o magpabilin, siya din eh. Aw, sa ato pa di ay. Dili ka gustong mamatay si Dungkoy. Ay, Mercy, gitambagan lang nako siya. Nga sa ato pa, bililhon ni mo siya. Mercy, Mm. ang gawa ni mo, Mercy, eh. Naunsa ko taong kagilain mo pagsabot ang akong giingon nga palayason siya, ha? Kadi lagi ka gusto nga dunay mahitabo niya. Oo! Sige, balik ko, eh. Lala, may nanawag ni mo. Bricks. Si Brex! Hello? Bricks? Hello? Joy? Kumusta? Nia, buhi pa, Bricks. Ikaw, kumusta? Nahimo kang suspect kay nakaila ka sa mipatay ni Dungkoy. Joy! Oh, dako ka ng bakat, Joy! Oh, nice to hear that. Oh, suspika ka ni sulti ka na! Suspika! Bricks, basta dunay daotang binuhatan ang tao. Molis ngaw gina. Sa? Ang mga daotang binuhatan, dili gyud sa tanang panahon nga kini magmalampuson. Moabot gyud ang adlaw nga ilang basulan ang dautan nilang binuhatan. Exempted ko anong imong giingon, Joy. Doon kay wag ko anong dautan nga buhat. Oh, labing maayo. Nindot, Bricks. Nagtipon mo balik ni Dungkoy? Ha? Nagtipon ba mo balik? Wa, Bricks. Tungod kay dili ko gusto nga maamong ko sa higayon nga mapatyan siya sa tao o mga tao nga nagtinguha siyang kinabuhi. Joy! Oh, it's that my cellphone? Oh, it's yours. It's yours. May nanawag ni mo. Siya, hello? Yes, kinsa ni? Ha? Si Mr. Danny Tibis ni? Oh, konsyal! Siya ako'y kalagad. Ipayo ni mo ang imong sakinan? Okay. Oh, sige, karon na yun. Muna ko. Nice to hear that. Okay, bye. Okay, nice to hear that. Di magpaayo. Kinsa mo to? Kuyog na ko, ha? Ha? Sa pag-drive ron. May ayuhon kong sakinan kang konsyal Danny Tibis. Uy, si Konsyal dito. O sige, kuyugan, di ka! Layo pang ilang Konsyal, Danny Tibis. May Dungkoy? Kwan, tuwa sa Mountain View Village. Uy, layo ko hindi. Ay, hapit na. Hapit na, sunod skina, likota. Padung na sa ila. Amo ba? Oy. May motorsiklo, padaplin, tagamay. Oh, kadul na. Oh. Pistola. Ha? Dive, Charlie! Dive! Lap! Dive! Patay na ko! Patay! Buhay pa ka, buhay pa ka. Buhay pa ko! Buha nga ko! Kaya sakit ako! Dive ko! Then, kung sa madoy! Nga mo to! Kung wa pa ta makadive, wa pa ta makabantay, bay! Patay ta! Oh, kayo ba, Charlie? Dali! Dali. Dali na! Dali! Dali lagi! Dili na. Patay ta, bro. Kwan, ahak na siya na eh. Sa tabi ha! Kita ko yun. Kita si pagdahi po eh. Hinahak magkakanahan na kadiri ko dahil paingon ako. Dili ko na. Iprotektahan talang ka! Ay, basig mo balik ito ba? Dali! Dali na! Tapos may kasada. Dali, oy! Managan ta! Oh, sige lang pakyas. Nakadive, nakaupo. Wa pa, patay ka sila. Bullshit! Sila yun untang duha mamatay. Hurutun ta sila. Sinunggoy Charlie. Basig madakpan ka? Patay ka sa silop, ha? Nagbantay ko. Sige na, bye. Unsa man is Dungkoy? Kinabuhi sa iring? Bullshit! Hala na, unsa naman taon mo, uy? Murag patyo no, nagkitingali mo, Charlie. Ay, gusto gyud tingali ni matahan na nga. Among ipakita ni Bay Dungkoy ang among kabangis. Ay, saan ko niya magpakita sa inyong kabangis? Nga dili man muharong na mga tawhana. Makigarong unta na ninyo. Kanang away nga patas.
Mao lagi, harap-harap unta ba, harap-harap. Hindi man lipot man nilang gusto. Unya asa man day mo ron? Di ami diri ay may giayo ming sakyanan. Ni ami sa Mountain View Village sa ilabang konsehal Danny Tivis. Unsa na? Si Piat ko. Di ka gina sa hunungan lagi, hangtod nga makuha na sa dungkoy. Mulayas na lang gina siya, magpalayo na siya. Pero bang di siya makita sa tao nga gusto mo patay niya. Bitaw no. Ako gyud gikuyawan. Oh, hupaman ka. Nakonsensya ka? Oh, Mercy. Basta pinagkatampo og dako sa peligro sa kinabuhi ni Dungkoy karon ang inyong pagpatuong kaslunon kamo. Oh, Mercy. Na! Mamatay gyud na sa Dungkoy tungod jud na nimo. Unsa? Ay, sorry ha, pero feel ko lang ba? Mercy, unsa man gusto kang hiubos ko nimo? Suod kayo ta pero dili ko gusto nga tungod lang ni Dungkoy. Magkahiubsanay ta. Nangayo na bito kog sorry nimo. Kay basin og nasayop lang ko. Pero murag duol man gyud sa tinuod ang akong pangagpas, dili ba? Please lang ba? Please lang. Ayaw kong pakonsensya, Habi. Ay, wa ko magpakonsensya nimo, uy. Pero gipukaw ta lang ka. Tuy kay basin ba og usa na sinungdan tungod kay hangtod karon, wa man gyud ninyo usba. Wa man ninyo klaruhi si Bricks nga ang inyo hang gibuhat pagpatuo lang nga kamo kaslunon. Nya dili kay tinuod. Mercy. Oh, noon sa kadya maka-afford ba na si Bricks ha? Basta na pagsuhol na siya mga tao nga mupatay kang Dungkoy tungod siyang kasuko nga gipakyas nimo siya. May punto ka ba, Mercy? Ay, salamat intaw ni nakasabot nang ka. Basinog, mao nang hinungdan nga dunay tao nga nagtingwa sa kinabuhi ni Dungkoy sa. Ay, lagi. Mong bakwian na ninyo, uy. Nosa, wala dyan ka kay feeling ni Dungkoy. Mong klaruhin na lang si Bricks nga dili tinuod nga kaslunon mo. Ayaw gyud paghunong. Hangtod nga makuha mo kang adawa. Sige, mamunta. Pagkadanghong baan ng Dungkoy. O lagi, humit kayo. Usa ayaw gyud long buhata gyud ang tanan. Baro pa kabig sa, dili sa yun na yung gipabuhat ako eh. Basta, ay sugo pasagdi. Ay wala ka pasagdi. Ay unsa ka pa? Di nimo. Kwarta? Naat. Sumay mo, ha? Pero ba ko sa pagdudas mga pulis? Ay parehas ng duha. Mao gani, hindi kita magkupiyansa. Ay minaw. Sutaon na to. Kung wa ba mag-ipon silang Joy o Dungkoy. Wa man tingali. Di ko gusto. Di ko gusto ng tubag nga tingali. Gusto ko nga kanang siguro gyud. Wa di mo magigsulti ni Joy. Ha? Ha? Nanawag mo ka kaniya. Oo gani, pero baka ko na si Joy. Baka ko. Kaysa diyang nakita na ko nga dito siya sa ilang gipuyan. Dito silang gipinuyanan doon ay sapatos sa laki. Pero iyang gipatuon ako nga sa iya paryente. Pero ang tinuod kang Dungkoy di ay. Pero Breaks, ikaw ba? Anong bagid ka nga focus mo ka ng Joy, ha? Kadagang babae, ha? Nga, labaw pa ng Joy? Sa mo ka? Sa, kalimtin mo yan, ay? Dahil naglaro siya mong kinabuhi. Oh. Kurakol. Tingalig tungudan ng bayana, mariskwido ka? No. Di. Sam ka kang guwapa. Oh, kalimtinas, Joy. Sam ka? Ayaw ko mando eh. Natandog ang akong garbo. Iya kong giinsulto. Mauy ang gipili ka tong Dungkoy, pusoy. Mauna diha. Wani mo na nga, yung anak siya ka-chip ng bayana. Ha? Chip? Oh, chip! Yung anak nga kaubos ang bayana. Imagine, ikaw kumpara to Dungkoy. Wagas kumingking. Wagas si mong kumingking si Dungkoy, eh. Oh, nice to hear that. Suspect ka! Buang ka! Buang! Nakalimti itong bayana si Briggs. Pangitag lain. Panggol ka? Kalitan mo ni mo, ha? Kuna-unaon ka pa na. Pero koy, tumanay nga kung dimando ni mo. Suta kung wa bagyod na sila magtipon, si Dungkoy ingon man si Joy. Pwede ka makatabang na ko, anak. Ang akong misyon, mao man ang pagtipi kang Dungkoy ug i-appeal kong Charlie, di ba? Oh! So ka ng pagsuta kung magtipon ba sila. Ha? Pwede na nimo. Ah. Di ba ngayon na to ba? Yan ang buhay, may puhunan ako ni mong gisugo, di ba? Sama sila itagpos ang kauban. Karon, deadball na. Ha? Okay. Okay! Mo na. Uy, Tunga ta. la. 5,000 may gatag ni Konsyal Dan eh. Kadako. 2,500 ang imo. Tunga ta. Uy,
murag sobra ra na oy. 3,000 ay imo, 2,000 ay ako. Maikog ko ana kay helper ako kunimo. Ay, mana magtunga ta. Aron makaingon sa ka ba nga dili ko tantong swapang ba. Ah! Pero sa ingon kon mamatay ko, Ah, makaingon kas mga tao nga mutambong sa akong haya nga kinis bay dongkoy di gyud ni daw. Well, iyag yung gitunga ang 5,000 gihatag nako. Mana yun ka? sabay di ay. Iskot ka magkamatayon ay. Ay nga ta mangandam uy. Ay, Kaysa pagpaingon nato din he. Gipamusil kun ta. Basin og giniguli pod nato ron pusilo na sad. unsa? Mao nga mangandam kita. Ah, kuyawan sa tanim mo bay dungkoy ay. Ay gisulti anagod. Kuyawan jud ka kay nahadlok ka man nga mahimo nga makuan maunsa ka diha sa imong kamatayon. Ay, iskot ay. Kinsa may di mahadlaw kamatayon be. Gusto pa mo ko magpakabuhi ko be. Ay wako kadloking kamatayon ba Charlie? Ah, bay dungkoy. Karon gikan dinhi. Managkota. Ah, unsay managkot ah? Ay, managkota din ni Senyor Santo Niño. Idagkot na to daan nga atong kalag. Ah, kanahan ka man oy. Bay dungkoy ay. Kuyawan sa tanim mo ay. Ay, managkot ang daan para sa tong kalag. Ah, Dili ta magpaabot nga ang laing tao mo mudagkot sa tong kalag. bay dungkoy oy. Inigdagkot nako, akong iampo, magyahit ang ampo, ha? Ah, unsa? Oo. Inigdagkot ako sa kandila, akong iampo ang imong kalag. Unya? Kaluwian mo, Ginoo ang kalag ni Charlie. Bas ka! O ako, pausa rin ako isultisan. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Dongkoy. Correct. Wala ay, mga on sa tayo. Imul na yabag daw dali. Gigutom na ko tanang. Tata na. At ito mga ons ilang kuan, ilang buyaks. Buyaks! O, liyo bas merkados pardo. Ang uno. Okay, to aroy, kuan dito, kanang, sila nga, tagutungan dito. Tagutungan. Tagutungan. Bakasi. Makasi. Kana, lami na, kana. Na. Pero, kuan, dili ta mo balik sa tungagi. Oy, nga naman. Kuan na pagka, pasihirog at tangad na itong tao nga gusto mo patay na to. Mangita taglang agyanan. Mau sa no, mau. O, sige. Ari tadir kay mo agay. Na madil shortcut. Dali. Diol na lang ta. Oh, Oh, biyunong man ka. Oh. Ako ni Honong? Ikaw ni Honong? Ako din ni Honong, ako maligaw na. Balihon sad nimo. Nga nang Honong ta. Ha. Doon lang tata. Gutom na kayo. Nga natas Luyos Mercados para Okay, doon. kuan ba? Ato lang siguroon. Siguroon una na to. Ano sa'yo, siguroon? Kaya daghang nagparking motorsiklo. Oy, Ha? kadagang nangaon din. Laruha kuno kun wa ba diha. Ha? Ang motor nga gisakyan atong buot mo patay na to. O tuod no? Pero atingali oy. Manigurulon ta. Ha? Sige. Bet na ko eh. Kay numdum po ko sa motor. Ha? Muragwa man diha. Sige, tata na. Nga? Kuman itong pangaon, nagkuta. Oh, mamaga. Diyan lang ta sa simbahan sa Pardo. Layo naman tong basilika. Diyan lang ta sa simbahan sa Pardo managkot. Pwede na. Okay na. Busuga na to. Kalami sa bakas sige. Doon na ta simbahan sa Pardo. Dili lang ta agi sa merkado. Okay. Sige, tara. Tara na. Uy, hapit lang sa di tagtanaog lampas ng isda. May mga malampas diya. Tara! Ay, balit na tabay. May lampas nga katambak ay. Kana. Siguro kang labas na. Ha? Siguro kang labas na. Bukikiyo na tong hasang. Basta maglaway pa, lampas na siya. Bukikio na to. Oh, bukikiyo na to. Uy, Bukiki. ang ano ba tao, gibulikat na ni mong hasang ana, oy. Eh, ako lagi siguro kung puwa pa ba ang hasang o labas pa ba? Oh, mau na. Puwa pa na sa imong lubot, do. Ang bungos kayo. Narigtatas unahan na. Palit magkatagar ng baboy. Oh, Mercy. Sige ta na. Dali. Joy. Hala, sila si Dungkoy si Charlie. Oh, may nakita ta, Joy. Oh, nga naman. Juan, manamilit na ko nimo. Unsa? Please, release me and let me go. Tungkoy. Tinuod ka, Dungkoy. Oh, Mercy. Magpalayo ka. Talikdan ko kining dapit nga naghatag ka na akong kasakit. Nagtuo ba mi nga dili ka madutlan o kasakit? Every pain gives a lesson, and every lesson changes a person. Dungkoy pusoy. Magpalayo jud ka, Dungkoy. Pagpalayo gina siya, Day. Day Mercy. Kay gusto siya ba nga palugwayan ko niya yung kinabuhi. Oh, mo na labing maayo ni mo buhaton, Tungkoy. Magpalayo ka. Mulayas ka rin dapita kay murag. Huwag kay swerte din dapita. Bitaw, Joy.
Sanasan napita. Huwag itingali ko'y swerte. Ilabinas gugma. Ay, ay. Ano na lang anang gugma dong ko ay na lang ana. Kay samot ka kawa kay tumaro ana. Joy, Ang babay, sugot na nimo basta makita nila nga responsable kang pagkatao. Mao. Joy, Pero kisa may babaeng mo kung binser tao nimo eh. Nga wa kay may tarong trabaho. Na kay abilidad, wa mo gamita. Palabin mong sugal. Makakwarta gamay, hala sugal. Tigbakay, hantak, baraha. Ha, kisa gutay babae mo sugot nimo ana. Nga labing siguro ang babae nga malambigit nimo ug di ka mag-usab sa imong pagkatao, konsumisyon lang ang imong ikahatag sa imong asawa. Mao. kining imong ipanulti karon Joy. Himuon ko kining hagdanan para sa akong kausaban. Mausab pa ka dungkoy. Doon na pagkikausaban ng tao, Joy, oy. Ang kahoy nga guwang na Charlie. Ha? Lisod ng tuliro ng hiwi. Oy. Dili Joy. Tuliro ng hiwi, wag tangon ang bati. Together, we can make things happen. Bitaw. Mao! Sa istorya lang na. Sa istorya ra gina. Mutuo lang ko. Kung ipaagis buhat. Wow! That is a big challenge nimo, Bay Dungkoy. Oh, by Charlie, Yes. challenge ni. Yes. Pero ug mamatay ko, Yes. bawno nako ang imong pagtamay nako Joy. Baw na lang uroy. Tana Charlie. Adto na ta? Charlie. Og sa dili pa kumutalikod nimo Joy. Marcia to. Angay nimo ning hinuktukan ang akong ipanulti. Gikotlo ko kini gikan ni Sir Monit Maurilio. Nangon sa. One lie is enough to break a trust. Unsa to? Asa nga? Ug usalang kabakak, sa usalang kabakak, magguba ang imong pagsalig. One sentence is enough to break the heart. Oh, Wow. dungkoy. Bot ipasabot, Bay Nagsumbo Dungkoy. Sa usalang kalinya sa imong mga pulong, Oh. igo nang makagusbat sa kasing-kasing. Sakto. One second is enough to lose a battle. Bot ipasabot sa usa lamang ka segundo. Igo nang makapildis gubat. Hala, no? One smile is enough to fall in love. Dungkoy. Sa usa lamang nimo kapahiyom, Joy. Allah. Igo na kaayo nga nahug na ang akong pagbati nimo, Joy. Singit man dayon. Korek ka, Bay Dungkoy. May tama ka, Dungkoy. One mistake is enough to lose a job. Sa usa lang ka sayop, pwedeng mawagtangan ka nagtrabaho. Saktre. Unsay saktre? Oy, Charlie? Ako lagi palabuan ang sakto, oy. Akong gimong saktre. Sakto, Di apa. saktre. Di apa. Tanong, Charlie. Ay, Hangyo ko lang, Joy. Hikapa lang ko. Bisan sa kamakadiyot lang. Unsa? Ikaw pa. Unsa? Pareha na mong doon, naginikap pa yung doon. Oy, nag-holding hands na. Holding hands ning duha. Hikapa lang siya, kadiyo, Chuy. Uy, kay Kita. mulayas na bitaw na siya. No? Nga ni ko do, holding hands. Hikapa ko, Joy. O niya. Ayaw diha, Joy. Yabag ka. Yabag ka. Asa rin yun? Og hikap na tikaw. Oh, one touch is enough to heal the wounded heart. Wow! Kalami! Kalami. Sa usa lang kapag hikap, igo na kaayo nga makaayo sa nasangdan nga kasing-kasing. Grabe ha. Alam, ni katawa si Joy. First time in my life sentence, I saw Joy katawa. Limuot lang ko. Naimuot ka, Joy. Naimuot. Bidak hanggawin mong utok ng eh. Tarong magidunta ka ba? Salamat, Joy. O, mo na'y angay ni mong hununahon. Ang akong gipanulti karon. Gikutlo ko kana gikan kang Sir Monit Maurilio. Grabiha, no? Grabiha. One touch is enough to heal the wounded heart. And I shall return to conquer your heart, Joy. Mura mag si MacArthur. I shall return. Imong kandila eh. Dagkutin na yung kandila. Okay ba, Charlie? Sangan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, akong iyampo ang kaag ning akong amigo nga si Baydongkoy, nga imong dawaton sa gayon nga langkato na siya sa kamatayon. Sa ngalan sa mahang
sa anak kog sa Dios Espiritu Santo. Amen. Lord, akong iampo ang kalag sa kong amigo nga si Charlie, nga dili nimo siya biyaan. Ikaw ang among Ginoo, ikaw ang among dagpanan, ikaw ang akong tigpanalipod, ikaw ang among giya. Magtuwa ta. Di magsugpat ang baboy. Okay, okay, Joy. One touch is enough to heal the wounded heart. Sorry, Dungkoy. Sorry. Nakonsensya ba ko siyang gipanulti? Unsa ba to? One smile is enough to fall in love. Ang ginistong ko eh. Tuntog yun. Nahimuot ko. But at the same time, nakonsensya ko. Oh, Joy, dali na. Mga ano ta, luto ng tinuwa. Dali na. Mercy. O, dali na, likod na. Nanay mong plato, oh. Oh. Sige na, hinuktok pa man ka. Praise up. Oo, de. Okay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Oh, yan naman ka. Murag tulala man ko ka. One sentence is enough to break the heart. Uy! Nahinamnam kas gisalting dagway? Oh, Mercy. Hala, nakonsensya lagi ka. Tungod kay pirmi magud nimo siyang gipabati og mga po nga dili maayo. Yes, tinuod na. Tinuod ka na, Mercy. Pero, giamaman ko lang sa lang akong kaugalingon nga. Ang akong kipanulti niya, mo isilbing hagit sa iyang kausaban. Pero, gipasakitan magud nimo ang iyang kasing-kasing. Bisan unsa kaubos ang iyang pagkatao, pero mantigo sa biya siyang masakitan. Imo raw cellphone. Si Briggs. Huh? Hello, Briggs. Hello. Joy. Nagtipo na magbalik si Dungkoy? Wa, Briggs. Nagbuwag na mi. Oh. Ano siya? Manay tinuod, Briggs. Tinuod ka ba, Joy? Wa ko magbakak nimo. Dili madayon ang inyong kasal? Erase. Yes! Yes! You give me hope! Ayaw lang sad palabi, Briggs. Joy, Kasi nagbuwag na mi. O pag ko'y gusto nga makikrelasyon ng tao. Joy. Mo ka na tinuod, Briggs. Asa na karoon si Dungkoy? Ang buto eh. Kung may pag-asa siya. Mau ba? Milayas na. Og di na to magpakita pa nako. Oh, nice to hear that! Suspek ka. Joy, Suspek ka. Joy, ekspresyon ko man, nasukad pa kaniya. Pero mo manay gilitok adtong napatay sa mga pulis. Wag ko labot ato eh. Wag ko labot ang nakalitok siya adto. Nyon sa man, muna kailang toyo. Mamahaw ta. Magsugod na may kaon dire. Mau ba? Mm. Sorry, Joy. Sorry nga nakadisturbo ko. Way kaso, Briggs, eh. Okay, pero sortihan di ka nga. Ako ba? Nalipay kong nahibaw nga nagbuwag na mong Dungkoy. Bye, Briggs. Samok. Oh, may kikiprangkahan ni mo. Basta na, dili na siya maglagot pa kandunggoy. Mercy,
Tao na, oy. Adto na ka, bay dungkoy. Unya, ning bahay nga itong gipuyan. Nakahatag naman tag-advance. Pahimosli lang. Unya, ang sunod nga abangan. Kung unsay akong kapalaran, tiksan na lang ta. Kung di na ako kaya, puyo lang ka sa siras. Sa? Oh, mag-drive man ka. Makabang gapon ka. Oo, no? Naam, de ko gihapoy income, no? Naam ko kita. Pero, kinahanglan gid unta nga muabag ka, oy. Basta. Kung unsay akong kapalaran, mahibaw ra ka. Asa man gid ka paingon? Wa pa ko mahibaw bay. Sagdi lang. Di ko pasagdan ni Lord. Bay dungkoy. Suwayan ako pasinskuan ang probinsya. Probinsya? Oh, basig tuwa dito akong kapalaran. Sa probinsya gid asang dapita? South or north? South nga li. Mao ba south? Pag ayaw dito bay ha? Amping ha? Basin og sundan gagyapon sa taong gusto mo patay nimo. Kung mamatay man ko, awa na kay angay kabalakan. Kay nakadagkot naman ko sa kong kalag. Nakadagkot sa kasay imong kalag, awa na. Ako'y nagdagkot sa imong kag. Ikay nagdagkot sa mong kalag. Nya. Kung ikaw sa'y mamatayan, nidagkot naman siya ko niyo. May problema. Bitaw sad no. Lagi, pag-ayaw-ayaw dire, ba, Charlie? Buwang nga ay. Oh. Ay. Usbara. Ay. Oh. Laragi nilak ka, boy. Nilak ka? Nga naman ka? Kanilit maguot ang dugal ba ay? O pagali kakalakaw ba gibati lawan og kami nga nimo ay. Mo sabitan ako ba, Charlie? Pero base ning atong panagbuwag bay. Mawagtang ang dimala sa atong kinabuhi. Wa pagani ta magkauyab do buwag na ta. Ay. Adios. Kita ba bilawang ring nato ba? Adios, bay, Charlie. Adios. Ihatod di ka sa terminal. Asa man ka musakay? Para Toledo? Asa man? Para Santander? Para Bato? O Via Barili? Aman, ha? Para Bato, Via Barili lang ko. Sige. Anaray, kanay, monay. Amping bay. Salamat, bay, Charlie. Amping bay, amping. Dakos ako, bay. Salamat, bay. Iampo na ko yung mong surti dito, bay. Salamat, bay, Charlie. Bye-bye, bay, Charlie. Si bay, Charlie. Di pa abot yun si paglarga sa bus nga akong sakyan. Bay, Charlie! Bye-bye! Amping bay, dungkoy! Bye-bye, bay! Oh, ni babay na siya na ako. Ay, asap ka kung manaog, ani. Ay, tuan na si bay, dungkoy. Ako na lang usahin eh. Magmingaw na gyud ko niya. Pila ka tuig mi nagkauban. Gimingaw gid daw ko sa akong amigo eh. Ala no, nabayot naman kakuan eh. Gimingaw dayon ko ni Baydong koy ay. Nanawag si Baydong koy tingali ni. Oy, si Mercy man di ay. May merciful. Hello. Hani ko. Uy, hani ko kakaron. Kaya na sa imong tawag na ko, daghana gyud tingali uyab nimo bisag unsam limo hingana. Bre ay, hani ko ra may akong gitawag nimo gad. Naasa ka karon, Charlie? Adi apa ko sa terminal naglantaw. Naglantaw ko sa bus nga nagpalayo na. Kaya naghatod bang kong Baydong koy. Tuan na, nakalarga na, nilayas na si Baydong koy. Ay, mao ba? Ay, tuan na gyud di ay. Nilayas na gyud ko na sa dungkoy, Joy. May noon. Iampo na ko nga luwas siya sa dapit kanyang atuan. Og matod ni Charlie, way tumong tong biyahe ni Dungkoy. Wa siya mahibaw og asa siya dapita mo tugpa. Unsa? Awa ka angan kabalakan eh. Maro man to. Joy. Magkamautos dungkoy nga mudasi ang kinabuhi, Mercy. Oo. Na-inconsistent nang ka, ha? Inconsistent ka. Matod ni Mos, Dungkoy way diskarte. Nagpasabot nga bugo, di ba? Ay, Mercy, tiguwang tos dungkoy, uy. Dili siya buang nga pasagdan niya iyang kaugalingon.
Hala no, pastila no. O kung doon ay may tabo ni Dungkoy ni ihang paglayas, musamudjud nga makonsensya ka. Kay usama kas nagtukmod niya o nagpalayas niya. Time para good mercy. Nga nung kontrahan ko nimo ay. Ay, wati ka kontrahi. Uy, nung sa maka, ayaw isipang nagikontra ko ni mo. Gipaamgulan ti ka. Kaya dili magod ikalimod ba nga, usa di ka sinungdan nga nilayas siya. Tuwag kay mo masad siyang gipalayas. Pero ang akong pagpalayas niya, para sa iyang kaayuhan. Umamatay siya dito sa dapit kayang atuan, o dagkutan. Simple, Mercy. Ay, kung basula. Oh, sorry. Amaw, Miss Mercy. Pagkonsensyahon, mga ko. Nakalarga na des Dungkoy. Buang yun. Hanggaw yun. Huwag ganin mananghid. Tunto. Oh. Di lang sa kumudyute ron. Gikapoy man ko. May pa magpa-music ko sa IFM. 93.9 IFM. Oh, uy. Hanggaw. Kabuang. Victor Wood man ron. Eternally. Marik kanta ni Dungkoy. Kaya nung tumasandong mas hinampak na Dungkoy. Uy, hala. Nagpatukar man si Joy. Hala, maura para gikantang Dungkoy. Ang sama ni. Naghandom si Joy niya? Duda lang ko ni mo, Joy. Naglago juga na siyang tinuuray ni Dungkoy? Or may kawili? Charot. Magto na ko ilang misteryo. Basig pag makadrive na ko eh. Malingaw pag sige kong drive. May tayo niya parang do si Bay Dungkoy kay malingaw ko. Pero wa naman siya. Yun na. Yun na. Kanang naglakaw. Klaro kayong si Charlie ka na. Oh, siya cute. Animal. Babanggaan ko siya na ning akong kotse. Total kung magkinaon sa car accident. Car accident raman. Mahimong bahiran ako ang iyang kinabuhi. Karoon ka. Banggaan ta ka. Karoon ka, Charlie. Babanggaan ko ikaw. Doon na lang. Maigo ka na, Charlie. Oh, uy. Kalit na bilukso. Paingos na pin. Oops. Katagos sa libaong. Ha! May ulbo ang tubig. Animal! Ay, buang agad. May gani kay nakalukso ko na. Gwa pa, may ko atong maong sakyanan. Na, naluwas ko pinaagi atong libaong nga may tubig da. Inungdan nga nilukso ko. Mga no, wapa ka ang lukto do. Patay ka. Ikaw ang sakyanan. Banggaan din ka to. Mangaan? Sa bangaan? Banggaan nga. Banggaan. O, bitaw. Pasalamat bitaw ako nga. Nga na dunay libaong nga dunay tubig. Kay kung wa pa, di ko makalukso. Mahay kay nakalukso ko. Pero, kinsa magkatong maong kutsi no? May swerte pa yun si Charlie. Nakaluksong hanggaw. Kung wapa, hagba na si Siyuta. Nga nabanggaan sa akong kotse. Wisit!
Mao. Nga naman? Mao, kung wa pa ko makalukso, patay ko. Ha? Nga naman? Kuan man gud ani ni. Day kusog nga kutsi nagpragan. Nya ape ko mabangga eh. May gani kay nilukso ko tungod sa libaong nga dunay tubig. Nilihay ko ba? Nilukso ko ba kuan ba? Libaong gilihayan ako. Mao to. Wa ko maliksi. Ulbo ko ng tubig nga giagian sa ligid sa maong kutsi. Mao ba? Oh. Unya, sa may plate number? Wa jud ko makatimaan oy kay nagtalikod man ko. Hala, buangag, good. Lagi? Hala, naunsa naman taon mo, oy. Kung dili mo pusilon, banggaan mo. Ha? Basin usad yung ka sa tumo nga patsyonon, Charlie. Usa? Apili ko? Basin ba kuan ka ng apil sa kang patsyon sad ka ba? Naniyabag na! Ganong patyo man ko nga wa man ko'y kontra. Ay, basin o ka ng naamong lang ka tungod di dungkoy. Wa naman sa diri si Baydong Koy. Ay, maugani. Kay wa nas dungkoy, ikaw na lay pahimungtan. La! Nagbuang na sila. Ganong apilon ko nila. Maugani nga mag-amping ka. Ay, pagkumpiyansa. Oo no. Pero concern kay kanako mo si Haniko. Oh, Salamat kayo ha, Haniko. Ay, way sa payan, Charlie. O sige na, bye na. Kasi may kasulti. Uy, si Charlie kuno, uy, hapit ko na siya mabangga eh. Kung wa ko na siya makalukso, aw mabanggaan dyan ko na siya. Nga naman, doon mo patay niya? Muya pagduda. Napubya na uy, tungod di atong gipamusil sila. Nga nung nagsige man sa kag-monitor sa DMRC, unsa man, may relasyon mo, Charlie? Emio Raman. Ha? Unsa MU? Emio, good. Sabad lasilas man lang ka. Kapoy ni mo. Lo na unsa? Nga naman din mag-imyo-imyo, Miss Charlie. Dili mahimo. May gusto mo patay kang Charlie. Kinsa man. Ano ko itong naginuton man siya eh. O man na siya atraso. Pero siya kay gidungtan. Kay wa na si Dungkoy. Wala no. Og si Dungkoy ka sa... Asa na ka siya karon? Mo din yung lungsus dumanhog. Manaog lang tingali ko din eh. Basin pag doon ako'y maayong kayuhan rin. Brad! Diri lang ko, Brad. Excuse me. Pagya ko. Uy, may mao din ilang giingon nga lamian nga inasal manok Bisaya. Ani ko din yung mukaon. Day. Manok inasal Bisaya, day. Usalag palihog. Kaon ko. Busugan ako eh. Busugay ko. Limpyo sa nilong surada. Karon, asam ko paingunan eh. Ayay, mikis duman ang kalibutan. Baga keng dagong kauwanon. Asam ka ko paingunan eh. Samay akong kadangpan aning dapita. Uy, yay, si Baydong Koy. Ay, ni bunok mo ng kusog keng uwan. Hello, Baydong Koy. Where are you? Hami. Diyan ko lungsos dumanhog. Uy, what? Adumanhog. Uy, kailan mo ko da? Mga isparis dia. Ano na kandre? Nariya, oh. Ya, kinsa may magidang pa dia. Anak kailan ni Francis Pares? Wala, pangita pa ko. Nagpangita pa ka? Natay kailan dia? Pangitalan dia, mga isparis dia. Naidagan. Ba, Charlie? Oh, niya amping dia. Mausan diri ko. Kuan ko, gawan nun diri. Oh, sa diri. Kusog kay nguwan sa diri. Ya, amping dia, ha? Amping dia. Ha? Amping. Oo. Amping dia, ha?
Ahag magka Charlie. Amping lagi dia. Pagpagko na gud bida pagjununo na lang tawo, di ka mausap. Gabi yan. Hoy! Ah, Sige na ay, bye na ay. kaya kinakuwan dire. Lagi, kusog sa kayo dire. Bye. Bay Charlie. Kanay ni pasilong ko karon dire. Asa? Kapit sa merkado. Merkado, diya sa Manog. Merkado ba? May. Wan, manawag lang niya ko nimo. Sige. Sige, bye. Bye! Lano, naabot niya siya dito sa Dumanhog. Si Charlie man eh. Hello, Charlie. Hi, Joy. Nagkutali tawag ka na ako. Di ba si Mercy may permin mong tawagan? Ikaw lang akong gitawagan ay. Aron pay bawon ng kanak ba? Si Dungkoy, tuwa sa lungsod sa Dumanhog. Mo ba? Kumusta siya dito? Wa pa nadakpan? Ano madakpan man? Wa pa ba madakpi sugal ba? Wa pa noon. Nya. Okay na, mura ni tuyo nimo? Gipay bawo talang ka? Kay basin ba og gimingaw kang bayi Dungkoy? Iya, bag mong tao ni. Ano itong mingawon ko niya? Ay na lang, sige na lang. Now I know. Ayan, namasin lang ko ba? Sige, bye Joy. Bye-bye. Bye. Tonto. Ano ba itong mingawon ko? Buang. Pero maayo ba ka ang kahimtang ni Dungkoy dito sa lungsod sa Dumanhog sa? Ay, mao ba? Tuwadis Dumanhog sa Dungkoy? Mo gid gitawag ni Charlie nako. Hala, manuroy unya ta dito Dumanhog, Joy. Usam ta dito eh. Kay tuwa mo ko dito ang lamian nga kanang inasal nga manok Bisaya ba? Hello, Emercy, moro gid adtuon na to dito. Naman sa kunoy maayong kaliguan dito. Okay, panahon ana eh. Busy ko, ikaw lang. Sorry sa tagpanagsa, ikaw lang. Tuwa di madagsas Dungkoy dito. Hala no. Sige kapalaran ni Dungkoy dito ang dapitan, no? Ay, dito ang nagitaw ng uwan. Ay. Musubay ng kuha ng karsada. Ay, yan ako sa barangay Tapon. Na may hamtong nga lalaki nga nag-ayos yung sakyanan. Sir, si Prinsya. Si Prinsya. Dili gid wonder. Napasa na kanina na ko nga kumbati ni nabasa na lang ko tungkol sa kusog nga uwan sa pag-ayo na ni nga akong sakyanan. Mo ba, sir? Saman, okay na kagtabangan ta ka? Uy, kaayo naman niya na do. Kung imong mamayo ni nga akong sakyanan, suulan ti nga. Bisag 5,000 pesos pa. Sabayan ko lang, sir, ha? Andar na, sir. Good. Salamat kayo. Okay. Ano yan kaya kung palipay ka rin? Kung ipayag ka rin mo isip sul, 5,000 pesos. Kung isaan ka rin. Ayun na, sir. Ay, kamera kayo kong trabaho, eh. Napaandar na. Huwag ganito dang tig 10 minutos. Ay lang kong bayaran, sir. Dawata lang kinipaliw. Ay lang bitaw, sir. Sir. Ay, kamera kayo itong trabaho, eh. Kinsay pa nga, no? Dungkoy, sir. Dungkoy, dawata kini akong gihatag kanimo. O ganiya, akong calling card. Salamat, sir. Saludo ko sa imong pagkamatirabangon. Tawag ko kung sa imong gikinahanglan. Okay, sir. Okay, ni ang kwarta o ang akong calling card. Kinilang calling card, sir. Kamar kay nga akong natabang ni mo, sir, eh. Kadiyot ra kay ito. Mao ba? Tabang ragod ang akong gibuhat, sir. Kung dawaton ko na ng imong kwarta, mawagtangan ug bili ang akong pagtabang diha nimo. Saludo ko na po, pag-usap. Sa makausap pa, usmo na ko saludo ko nimo, Dungkoy. Huwag ko mag-expect na yun na ito pag
anak kataw nagsakit dito. Nanaog. Uy, Mario, ninyo. Unsay? Nganong gitiunan mi ni mo pistola? Tulis ni. Unsa? Dong, manulis ka dong? Oh, tulis ni. Nabuwag man taon ka, eh. Kano manulis man ka? Ha? Ayaw, uy, nausap pangayo noon. Ha? Aron natagan ka. Manulis man noon ka. Suway pangayo. Kay basino katagan ka. Bupang, ikaro'y pusilon ako. Na, upusilon ko ni mo. Wakay makuhang kwarta. Manulis mo ka. Kasama mo pa ni mo. Sir. Kanang kwarta nga imong ibayad nako. Ihatag na lang niya, sir. Dunggoy, kining... Ihatag na lang niya para way dagang samok. Pilay mo nga tag ako. 5,000 na. Kana. Kagamay. Gibiya. Ikaw sa tulisana ka, hatagan ka. Di man ka, diskontinto pag yung ka. Man lang ganin ng 5,000. Ipusa na lang armas ni mo. Kay hatagan ka ni Sir 5,000. Ayun! Bukan rukis mo. Bukan tigas mo. Kining ayaw ka nagbuhat. Muhatag ko. Ayaw siya pusila, okay? Sa mukha siya. Bukan di kasi mo ko. Kabuha nga gini mo. Oy, katawa. Yung pag-jok-jok na gud. Unsay jok. Wag ko magtiaw. Sino na tiga? Ayaw. Ay kadlok, sir. Ay kadlok. Ngano ni mo kumahan? Nagtiaw raman ni siya. Ha? Kay kining iyang armas nga gigunita plastic na. Unsa? Plastic na? Plastic na. Uy, hanggaw, buwang ka, din plastic, tino, ne. Ay, plastic lagi na. Hanggaw sa naong ni mo. Tara! Plastic na, tara. Plastic lagi yun. Di lagi ni plastic. Buwang lagi ni mo, buwang ka. Tino lagi ni. Baday, hanggaw ka. Hanggaw ka. Kailakon ka do. Buwang tawa na. Tinood mo na yung pistola na ko. Brad. Buang kay tawa na, Brad. Tinuod ang pistola o yung hanggaw. Ano mo to sa paguliti niyan? Paguliti! Hindi ba makaingon siya nga tinuod na? Ay, plastic lagi na. Buwang ka. Plastic lagi na. Guniti. Klaro ka ng putaw. Sabi na. Tinood ba? Ate, tinood ba? Guniti. Uy! Ano, tinood yun dahil eh? Tinood lagi na. Bibi, ako ko ng pabuton, be. Ako itumong mo, ha? Aron matipoy. Tulisana ka. Buwang ang binambi na. Uli! Swayan yun ako pabutog. Tinood ba, bebe? Dunggoy. Tinuod ka ng armas do. Tinuod ka na. Hanggaw gini siya. Saman. Tuon na ka nga. Tinood na, ha? Tuon na ka. Tinood lagi. Ya, pamusil na lang mo. Ayaw! Pamawa mo. Ida sa ninyo, eh. Kung dili mo pahawap, pusil mo tagyon mo ron. Bukada mo siyo mo. Uno, dos. Mamahawa mi! Sibat kami! Kung yung lawas, nulis mo? Baday. Sekarang ang ako silon bi. Nakaingon ni Nida, ikaw may nakaingon ni Nida. Musaya ko'y nakaingon. Ikaw ay kuhan mo ang akan. Buang ka may mando ka nga. Pagunitan niya, amawang ko kagod. Armas mo niya, kadili plastic mo. Armas. Buang. Mga bugo! Pamawa na mo! Bibip! Ay! Ano mo pali ka? Mga tulisana mo dagko! Misa mo taga kong saludo ni mo Dunggoy. Sir. Labihan ko yawan ako kaganina. Binakog pamatyo na ta. Pero ikaw, bilib ko ni mo, may katawa ka lang. Wa ko kakita nga nikitbi ang imong atay sa kahadlok. Di lang tayo magpakawa sa hustong paminsar, sir ba? Mao gani, saludo ko ni mo na. Imo lang silang di katawan. Gitiunan pagka sa armas.
Nalingla pa yun di mo. Ay, mga tonto, mga bobo mo sa tuslagon. Nalingla na ako nga plastic ang ilang pistola. O gani, kakataunon ko. Nagtuog kong dili tumadaan ni mong lingla kay... garaan naman kayo ng pagiha. Plastic ang armas. Pero igo sa kapon sir. Karaan na sir. Kakita na magugusto sa lida na lang anhing tiban. Perspektibo gyapon. Epektibo sa no. Yeah. Dunggoy giluwas mo nga kung kinabuhi. Nung tungod ana, gidapit ko ikaw. Asa man sir? Mga unta. Ngaon? Oo. Mga unta. Ay, sir, may ikog tao. So, busog pa masag ko sir. Ay, mga unta. Kay giguto mo sa bako. Dang kuyaw, dang kulba. Anata diya sa bagong restaurant nga gi-open. Nailami diyang pagkaon diya. Na may, kwan, daghan naglarang din Larang? Nailarang bakasi. O skanding. Naipanga. Unya may inasal pa. Uy, boyo! Manghunaw kong daan, sir. Tana, Dunggoy. Kamingaw ko baya. Ay! Wala gid si Baydong ko eh. Sa palanggan ni Kadlaw. Ay! Sa pakadlaw nga wala namin magkita. Gimingaw na ko niya. Kahinampak ba yan yung kalakiya, oy? Murang ko bayot ini. Ay! Mingawon ko sa komigo. Uy! La! Charlie! Oh, Bricks! Oh. Yay! La! Ang iyang gisakyan. Puti rasad nga. Auto. Uy, la! Kadtong buot mo bangga na ko. Itom tong auto. Ay. Bricks. Dodong Bricks. Kumusta? Kumusta na ka, Charlie? Sige, kumusta? Niya, maalang gyapon. Si Dunggoy, asa na siya? Si Baydonggoy? Hawa na. Layas na. Ha? Nilayas? Oo, nilayas lagi. Kay hadlok mamatay oy. Oh. Mau ba? No. Unya, ang ilang kasal ni Joy. Wa may kasal nga mahitabo oy. Di madayon ang ilang kasal oy. Yes! Yes! No. Makasayaw ko ano Makasayaw ko ano Makasayaw ka? Pidap. Makasayaw ko ano sa kalipay. Magpatingo ko sa YouTube sa kong cellphone. Oy. Unsa naman paparampampam? Pabuta lang, pabuta. Unsa man ang nga tukar? Dini pampam. Unsa man din na? Katong kere. Kere. Ganun ba? Ha? Mo na siya? Kere. Yes! Kere. Mayoki ay lubot. Sampot lang. Sampot way lubot. Kere. Kere. Ay, bangas ka. Nag-TikTok ka. Ikaw rin ka mauha. Ako saan? Kere. Lekker zo skiddy. Pas ik bisa. Salamat sa pagtawag. Okay, pahibaon ako si Joy. Bye, Charlie. Pahibaon ako si Joy. Joy! Unsa naman sad? Uy, si Bricks ba? Sila di kuno si Bricks kuno, nagkita ko si Charlie. Napwerte kuno, nakasayaw ni Bricks. Nga nahibaw nga dili madayon ang inyong kasal ni Dungkoy. Wa pa gid siya makontento. Nangutan na pagid si Charlie. Huy, Joy. Maulagi, uy. Ug nanganti si Bricks nga ikaw, good, iyagyod kunong ang kunon. Ibabaw sa patay kong lawas, Mercy. Joy! Over my dead body. Pero samtang buhi pa ko, dili ug dili ka na mahitabo.
da, uy. Kadusam na mo nung si Brick sa pagsamok ni mo, Joy, uy. Pagkaagig naong eh. Joy. Tamparuson ko baka na sa? Ayosad, uy. Samang ka. Grabe sa natabaruson, Jud. Og si, kuan ba? Si Dungkoy. Ah. Kumusta na kaaron siya sa? Aha! Hala ka! Hala ka, Joy! Hala, nagpangita ka na niya? Ang gawag naong ni mo, Mercy. Eh, wa ko magpangita, nangumusta lang ko. Bitaw, no? Bisag ingon adto lang to si Dongkoy, pero bation jud ba tagkamingaw niya. Kay para na ako, Joy, no? Katong tawhana. Wag yun to, ilibog. Way libog, kay libog na madaan. Pero, malingaw jud ko ato niya, uy. Ikaw, ragyoy, nalingaw, Mercy. Ikaw ko nung wa. Klaro anong wa, diyan na kay. Wala, no? Wala, ikinaiya. Naguna-una siya gisko ti Dungkoy. Nangmusta. Musta na kas Dungkoy. Nya, sige panaway ni Dungkoy. Nya, human. Hoy, kinuok ko. Ay, kanimo, Joy. Salamat kayo, sir, sa makabuhong kayong pagkaon. Suga na Ayun ang pagpasalamat niya na Dungkoy. Ay, ang ngayon ko mapasalamat, sir. Kay sa grasya nga mong ipatilaw na ko, Sir Ronaldo. May kay pati hindi akong busuga. Okay, Dungkoy. Okay. Di na lang kong magdugay do, no? O usbo na ko, dako kay nga kong pagpasalamat kanimo. Ha? Naayo nimo ang akong sakinan. O giluwas o pagyod ang akong kinabuhi. Ay, naluoy ra gyud ang Dios nato, sir. Kay siya manggod ang atong Ginoo. Siya ang atong dangpanan, siya ang atong tigpanalipod, ug siya sab ang atong giya. Dungkoy. Sige. Di na ko magdugay, ha? Sa ako nagkikaingon kanimo, kung pananglit magkinahanglan ka sa kuntabang, naadiya ang akong calling card, na ang akong numero, tawag lang ako. Oo, sir. Ibayaran ko na nga itong pagkaon. Mag-una ako kanimo. Huwag ikaw mag-amping ka. Sir. O palihog ko lang niya ang sukli dito sa cashier. Okay? Uy, may sukli ko, no? Yang ipakuha. Kuha ko lang. Iya masugo. Wato na ko sa CR kay kahion ko na. Nga nang akong buhot kang Dungkoy. Sa una pala namong paragkita, nakaday ko sa iyang pagtabang. Sa dihang doon ay gustong mutulis ka na ko, iya kong giluwas. Sa way ko kahadlo. Gibagi pa lang sa komedya ang iyang pag-ilog sa armas. Dungkoy, gipahimuot mo ako. Yang calling card. Simple rin kayo. Iyarang pangan ug numero sa cellphone. Donaldo Zius Franco. Donaldo Zius Franco. Simple kayang pagkatao. Gani, nagtsinilas lang. Nag-short. Kung magkinaon sa gani, ugwa dyan ko'y laing kadang pananiro na manawag dyan ko niya. Kuhaon na kong sukli. Psst, Miss! Hello, handsome. Ginoo ko. My goodness. Hello. Magkuha ko sukli. Okay, gibilan si sir. Envelope niya. Envelope? Envelope. Sukli raman to yung gingon. Nadi ang sukli. Kuha diba? Salamat, ha. Thank you. Okay, labaw ka pang thank you. Wahag si Muda. Ay, isuhod mo nag-envelope. Ablihan ako. Uy, saan mo ni? Binandol nga tag sa kalibo. Puros tag 10,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Sa ato pa 50,000 pesos? Ako na ni? Miss. Yeah, pwede balik ka. Yes, sir. Puwaga po Yes, si sir, Muday. Dongkoy. Kwan, nakailan ka na ko? Mamasalti na, sir. Naiya ka rin ibahatag di mo, Dongkoy ko na ang pangan. Oo, Ikaw tinood na. Dong ko yakong pangan. Pero, Kwan, mangutan na ko ba? Oo. Kwan, kaning sukli ramay iyang giingon nga no. Gisuot pa man gyud tong envelope. Ang basta man na iyang gusto, gisbasod og envelope. Wa ka ni masayo. Ako na sayo man sa sir, yun na sayo pag dili ako. Kaya nga na di ay. Kining Kwan. Wa. Nanogon pa ganito si sir? Ha? Ani ka lang kuno pa nun. Pamahaw, paniudtog, panihapon, libre. Unsa? Libre? Oh, libre. Libre, oy. Ari diri, oy. Kaon rin maayo. Iba mo kung wakay umaw. Anya, sa luyo sa ning restaurant, Sir Dongkoy, na ay pension house. Pension house? Oo. Unsa ngan? Il Pension House. Ay, ginoo ako. Kung gusto ka, doon na sa sige, reserve ni mo dito. Kaya kung gusto ka, di ba kung di ka mabalibad kita, na ako muna sa kagbagag na. Only in condition, sir. Only in condition. O di, mau ba? Naatuod, LL Pension House. Modol ko sa information. Hello, miss. Hello, handsome. Bayot lagi ako. Nanghangha ka? Ginoo ko. Ako kutong kaluha ka to sa restaurant. May kaluha na ka? Oo, dili na may pares na ako. Pares na may tingong. Kanto siya, kuha kito siya, puwa kay simod. Pero ikaw, budlot lang simod. Ato, sir. Mo-check-in ka, sir? Kwan, pirang kwarto dre? Daghan ni kwarto, sir. Daghan ni kwarto? May bawag gusto ka, may bawag pilay, ang adlaw, pilay bawag yan. 600, sir, 600. 600? Oo, Mo ba? 600. Gusto tingani mo, sir? Dungkoy. No, doon ba ko? Kailasan ka? Welcome, Sir Dongkoy. Ano ba, huwag siya kisultin mo, no? Imong kaluha, no? Kaluha na ako. Tupag simod. Nag-text na ako. Nagpaingon din Dongkoy. Laki reservation na rin, sir. Ha? Gitawag na rin, Sir Donaldo. Sios Franco. Para kanimo, sir. Way bayad para nimo. Siya ra kuno ang mabayad. Unsa? Ay! My cellphone is ringing. Kinsa man eh. Oy! Si Baydong Koy! Tubagon na yun, Ritso. Hello! Naptak! Hello. Hello, speaking, Baydong Koy, kumusta? Kumusta, mos amigos? Okay na ko, Dre, bay. Baba, excited kayo koy. Nalawag yung ka na ko. Asa makaroon nagpuyo, ha? Di ako karon nagpuyo sa usa ka pension house. What? You're bigatin, ha? You're puyo-puyo in the pension house? Yamat ragod. Class kaya karon da? Pension house man ka nagpuyo. Kwan, gihatag man ni sa kahigayunan ako by Charlie. Ha? May pangkagayunan, manghatag. Oo. Pag-chorde ay. Lagi. May usa ka tawo nga nitabang nako. Aha. Nga diri ko gipapuyo og pension house. Aha. Ay kinilagi bugti sa akong pagtabang usab niya. Aha. Mao ba? Oo. Kinsa man ang tawhana oy? Ay simple ra kay pagkatao oy. Oh. Siya si Donaldo Zios Franco. Donaldo Zios Franco. Oh, nabutan kay pagkatao. Mayong hana. O gitagaan pa jud ko niya kwarta ri by Charlie. Oh! Pamahin siya di ay. Taga isa ko diya. Sagdi lang bay, sagdi lang. Sige lang. Unsa man? Balikan ko nimo diya? Piskan ta lang niya kada. Piskan ko nimo? Sure ah? Lagay. Bricks, sabi ato nimo. Si Joy, asa siya?
Ano, ang pangitaon, ang wa man din oy. Natural. Nga ako may ni as imong atubangan. Natural. Lain Kay siya. nga naman day unta. Lain sa gayo ikaw akong pangitaon ni amang ka. Ay, mao gani, ako nila pangitaon. Ay, lain Nga naman lagi. Importante unta kayo, pwede? Ako ang kining. Bricks! Ang Bricks. Yara. Oh, ansay ato. Yara. Suroy man ka. Kuan kining Joy, mularga ko pa yun sa Hong Kong. Ay! O gayon, diretso ko sa Singapore. Oh, wow. Wow! Hala, kanindot man, ana. Mercy, nikapyot naman ko na. Singapore ug Hong Kong, wow. Nice. Hinungdan man gani nga, iniani ko tungod kay lukatan tamo og passport. Agoy, kasi kutunggan. Joy, kamong duhas Mercy. Lukatan tamo og passport aron nga mukuyog mo na ko dito sa Hong Kong o Singapore. Briggs, nice to hear that. Nice to hear that. Tinood ka, Briggs? Tinood ka? Naog sa nikapyot ka man gud naog sa gamay. Lagi, tinood ba lagi ka? Oh yes, huwag ko magtiyaw. Sakto din si Mercy. Nice to hear that. Meaning, okay ka, Joy? Yes! Lukatan tamo og passport. Ayaw lang, Bricks. Ayaw lang. Joy? Joy! Pero, nga naman, Joy? Joy! Mahadlo ko mo sa kay eroplano. Unsa? Pero Joy, uy, anugon kayo, uy! Anugon kayo makakita na taan na og Hong Kong, Singapore! Si Mercy lang, Bricks. Lukati siya. Ay, dili, uy, dili! Kitang duha, Joy, na unsa kitang Dili, duha! ikaw lang, Mercy. Ikaw lang. Ganahan mo kay ka. Ikaw lang. Kalma lang, Bad to Mercy. hear that. Kalma lang. Ayaw palabi ko, anak ko. Good. Ano ka? Kining ako ba? Special offer na ako ninyo. Joy, Mercy. Salamat lang kaayo, Bricks. Pero, daghan ang katarungan nga, di lang ko. Una, sa ako nagikaingon, mahadlo ko mo sa kay eroplano. Kaduha, wala ko'y kwarta para suroy-suroy lagi. Ako mahala sa tanan. Why mataga kinyo bisan usa ka sintabo? Ayaw lang, Bricks. Salamat kaayo. Salamat kasi imong kabuutan. Nice to hear that. Joy, anugon na, anak, Joy, uy! Si Mercy lang, Bricks. Gusto mo kay siya. Sige, dad-anak dito. Pero kuan go Joy, mas maayo gyud nga naa ka, Joy. Lagi! Di lang ko. Salamat lang. Uy! Basin og dili ka mo kuyog tungod ni dungkoy. Oy, labot sa dungkoy, oy. Nga nabutong na apil. Gani, wanas dungkoy. Nilayas na. Naibaw naman tingali ka na, di ba? Og dili sad madayon ang among kasal. Erase na. Gikalipay ko ka ng balita, Joy. O nagampo ko nga mahipunta ka na ako. Unsay ko buhato para nga dunggon mo ang ako mga pangindahay, Joy. Breaks kon kita gyud. Bisan unsaon pa nako pagdumili karon pero basig maabot ang higayon nga mutandog ko. Pero kung dili gid kita, kung dili gid ang angay sa usak-usaw, dili gyud. Joy. Misirit na. Joy, uy, ano guna adto, Joy, uy. Ni Kuyog ka, lagi ka, ganahan, magay ka. Ikaw sad ba na unsa ka man yung taon? Eh, mukubit, sige dayong ka. Ano kun, manggod? Mercy, wani mo na una, ha? Ngano man ko, no? Nganong ni offer man siya diri nato, unsa may tumong niya, be? Kuan, mutabang siya nato, nga makaadto taan ng dapita, sa Hong Kong, sa Singapore. Kung sa'y bawas, ana? Meaning, di siya magpaabot o bawas? Ha, imposible. Ang imong gugma. Nga di mo na may tabo, buy-buyon ta. Uy, pero na-excited yung ko, uy. Tungod kay din, mga tingali mahitabo nga makaabot yung taan ng dapita kung kita-kita lang, nga buti kwarta, day. Uy, wati ka pugni, ha? Wati ka pugni. Kamu lang si Breaks ang pagkuha dito sa Hong Kong sa Singapore. Lakaw, lukatan kag passport, kapuya ni mo, Marcy. Ala, no? Ala, kung mauna, uy, dili lang po tingali ko, uy. Ikaw, may gusto niya ikakuyog. Ako na yung pakuyugon ni mo dito. Pero,
Basin day ba kung kana nangita lang yun og paagi si Bricks nga mahog ang imong pagbati ngadto niya, Joy. Wisit! Usay ko buhaton para mahug ang imong pagbati din ako, Joy. Gibuhat ko na ang tanang paagi nga tinarong. Pero gahi ka pa sa kahoy magkuno. Wala naman utas si Dongkoy. Pero ganang kahi man kayapon siya. Gusto na kitingali. Gusto ka kitingali, Joy. Nga ipaagi na ko sa dinautan nga paagi. Oh, shit! May nanuktok, oh. Ay, basit umibalik si Bricks. Oh, kung ganahan ka, hala, sige, ikatubang niya. Ha? Susiha dito. Wala no? Hi! Hala, Charlie! Charlie, ikaw ang good ay ni. Oh, ako bitaw eh. Oh, ngano man? Mi balik ako kay gimingaw nimo. No. Dili di ay sayon nga kalimtan ka sa dayon. Bastahan na lang, Charlie. Uy, ay nalang na ikanta. Ay, amat ra. No, yaman bitaw ra. No? Lips to lip pon tanong karon mo imo. Ikaw ba, istorya na Usa? lang sa pagkanta, Charlie. Uy, ay pagbuot. Maka-turn off. Oy, bisan pag makaturn off, but that is deep in my heart. Ah, Ha? Deep in my heart tong nga pagkanta ha. No matter what. Because I will sing from my heart. Ha? Ayaw kong kataw eh. Resulta na nes kakuan ni mo. Sa unsa? Video call. Ay, no way. Taga diin to. I will sing because I need to sing. Because I love you. Ay, Wala ka igaw. Bitaw. Kagilok, Charlie. Buha nga oy. bitaw eh. Di man makaantos nga. Di man giko kaantos nga di ta ka makita oy Mercy oy. Mura bag gilumot. Ano nan sa? Unsa na siya? Gilumutan? Gilumutan na gyud ang akong kasing-kasing sa dakong pagmahal nimo Mercy. Charlie. Oh, mao na. Gilumutan. Isaad ka na ko. Oh. Nga dili ko ni mo pahilakon. Dili! Og dili tagyo ka pahilakon. Dili ginamahitabo nga pahilakon ko ikaw. Mukanta ko oy. Ibaw ka mukanta ko? Ha? But di sa ko mukanta karon nya na. Tungod kay buntag ug udto gani og gabi. Sapnayon ko ikaw sa akong mga bukton. Unya ibundak sa kama uban sa akong gugma. Ha? Ibundak yun? Oh. Na mapiang ko ana. Kung mapiang ka man, di ka angay kabalakan oy. Di na angay mabalaka ka na. Tungod kay hiluton kay kao sa akong mga gakos ug matamis nga mga halok. Imo ba ka ng saad o panumpa na ko, Charlie? Yes, my Mercy. Salamat, Charlie. Tumanantag kayo. Kalami ay ang atong mga saad. Kasakit ug kalipay, yayungan tang duha. Murag lungon, yayungan. Tumanuntag gayud ang atong mga saad. Kasakit o kalipay, yayungan tang duha. Ikaw lang yayungan ako. Dali! Kalami! Ay, murag itag mga hanggang, Charlie, oy! Tatang dim ta mga singer. Oy, ngano day? Mga singer na mukha, maayo day, mao day mo kanta day. Oy, Ngano ni Aka. way gipili ng kanta, oy, mayabag kag manindot ka mo kanta, basta within your heart, okay na kayo na. Bahala na siya. Charlie, Yeah. tanta mo kanta dito ka mo umanganta. Bahala na, basta within your heart, okay na na. Naligi, naminaw na to, lain na gitare. Ano pa kag istorya, Charlie? Ngano ni Ari ka lagi? Ani ari lang yung ko tungod kay
mingaw man kayo ang atmong gipuy-an, God. Akon lang usa dito. Wa naman sabay dungkoy. I'm alone. Ay, mao ba? Yeah. Uy, paminaw sa delivery bricks ay. Blas bricks? Oh, kay lukatan unta mi niya og passport kami Bla! duha si Joy kay dad-on mi niya dito sa Hong Kong ug sa Singapore. Yamat na! Singapore ug Hong Kong? Ah, Ha? Kanta ganina. Kami! Ug ako day! Oy, day Joy! Ah, Nice to meet you. Kanagkanta-kanta man mo ato, ngayayungan ninyong duha, nagkasinabot, nagide mo. Kuan. Nitalidhay lang akong kasing-kasing to, Joy. Misayaw usab ang akong kasing-kasing Joy Oh. nga nakakita kang Charlie. Kalame. Nakakanta de ka, Mercy. Lagi no, nakadungog Igat-igat, Mercy. Uy, kapuya na mo igat-igat. Hala no, kanta nagigat-igat na. Hala. Kita Mercy ay pag-igat-igat, oy. No, nagigat-igat ko Charlie. Ikaw Ikaw rin una nagkanta Si diya. Joy man nag-ingon, God. Nisumpay ko. Pero, unsa to ka tinuod nga lukatan mo passport ni Brex? Day Joy? Bitaw, mo na iyang gihaylo naman ni Mercy nga pakuyogin mo niya dito sa Singapore ug sa Hong Kong to, Mercy, no? Uy. Lagi yung Mo ba? Singapore. Lumpayat sa kalipay, Mercy. Sugot ko dayon siya. Ayay! Nya mo na nahigugman ni mo. Ayaw, ana Mercy! Ayaw, ana Mercy, oy! Kuan mag Charlie Paminos. Landi sa Tagalog, landi, ha? Pasabto Ikaw, ka ha? ba? Kanang tanong saon na magutong kay gayunan good ka. Makaadto na kog Hong Kong ug Singapore ba? Di ay! Oh, kanindot Giingnan lang ka Hongkong, Singapore. Limtan din ko nimo. Diyaan din ko nimo. Balik man pod ko Charlie. Wah! Ay kabalaka, Charlie, wa ko mosugot. Ako Ay, giingnan si bla- Mercy nga. Siya lang. Oh, Hawa man po siya. mau. Uy na himos bricks. Mau! Maya ra gyud. Yamat agad niya, no? Tungod sa dagan niya og unsa tawag na? Dagan niya og kwarta, dagan niya sapi. Nya, mangita gyud sa paagi nga mahuog ka sa iyang mga kamot, Joy. Di man tabugo. Bitaw. Nausa naman tay utok. Mirisi. Da. Mao gina tinuod naon. Aron may bawsan na siya oy. Nga, sa inyong kahimtang karon ni Baydungkoy. Dili ko interesado. Hala! Dili oy, may bawon talang gyud kaon si kahimtang ni no, dili ko Baydungkoy. na siya interesado. Pero Charlie, Oh. nangutana siya. Uy. Kung unsa ko'y kahimtang ni Dongkoy ron. Blo! Jugingin mo. Tinuod na. Oy. So, maistorya man nito. Maistorya, kadiot lang. Maistorya tani. Mayo kay iyang kahimtang karon didto, Joy. Mayo kay oy. Dunay tao nga iyang gitabangan ug nitabang sad niya. Uy, Lagi. kinsa man? Nindot kay gipuy ana didto. Kuan ang gingan lam to niya og kuan ako. Sige nga na to ha. Kadiot ha. Donaldo Zios Franco. Muna! Donaldo Zios Franco. Pataka ang tingay Zeus? ko eh. Zeus tingay na. Di Zeus na Zeus, Franco. ano ba? Zeus na. Ay, mao may yang gisulti na ko be. Donaldo Zios Franco. Zeus. Oh. Pataka na to dungko. Pataka to basa. Pataka lang to basa? Familiar na ko ang pangalan, uy. Ha? Murag apo man na ni Kapitan Pangkoy. Ang kapitan ni Pangkoy Isparis. Lagi. Apo Sa kiyot. Oy. Di ba? Dili, oy. Apelyido na ni Sir Donaldo Zios Franco. Zeus ganda. Zeus gina na. Oh, Zeus gina. Di mo, Charlie. Bright ka, di mo, Charlie. Lege. Di ko believe, di mo, Charlie. Si Dongkoy may nisulti. Giunsa sa pagtabang, Charlie. Ay, kanindot ba yan ang akong kahimtang dari? Ni akos kwarto nga di aircon og libre. Nga, pagkanon pa ko dito sa restaurant. Ay, kalamiya, libre gihapon. Unya, gihatagan pa dyan kong kwarta nga 50,000 pesos. Dato, ganito siya na. Pero simple raman kayo. Oh, yun ang kinsa man kining nanawan. Hello. Sir Donaldo, ikaw ni sir? Yes, kinsa ni? Dungkoy ni sir. Oh, boy. Ikaw na kini. Kumusta ka na? Ha? Ay, salamat kayo sir sa imong tabang nako. O kining imong gihatag sir nga kwarta, dako ro man kay ni sir oy. Dungkoy, gamay na kay ka na ikumpara sa imong pagluwas ka na gikan sa tulisan, Dungkoy. Salamat kayo sir. Di may mong magmika lang ko. Kinahanglan nga magkasuot kong trabaho. Uy, yun na. May karatula.
Sumla. Wanted driver mechanic. Submit resume with 2x2 colored picture. Submit to Novisiana Surplus. Novisiana? Parehas nga sa kong inahan. Ma-apply ko. Pasinog, makasud og may kaugalingo ng trabaho o mabayaran ako si Sir Donaldo sa iyang kaayo. Karandahan, mag-fill up ko PDS kung personal data sheet. O akong isubmit sa Novisiana Surplus. Dala komplete, sir. Narang gate o may gwardya. Bili na mong may bilog, sir. Salamat kayo, ha. Wa pa may gidawat nga driver mechanic? Doon na dagang gipang interview, sir. Mo ba niya? Wa pa gidawat? Ragwap, Uy, basin lang di taon. Dahil dagang nang-apply, sir, pero kadaghanan mo dili madawat. Ha? O nga naman? Sa dagway lang daan, kawatan na. Unsa? Bitaw. Ang uban nang-apply mo dili gyapon ng dawat, sir. Nga naman? Klaro magayong kaliwat nga dili driver mechanic. Usam di ay? Ay, klaro kayo mananagat, sir. Nga naman, Card? Ang ilong mo nagbugsay. Ikaw na dahil. Waga ko ni Mugad. Bitaw. Tanood, Ikaw na ka na. Pero ikaw, klaro kayo nga murag kag model sa model sa mga t-shirts. Unsa mga t-shirt, sir? Tanaw na ko, chick boy kay kagad. Lisod ko yung gwapo konta, sir. O ang ang sinyalis sa chick boy, playboy. Oo. Mga mo na ang rabbit, di ba? Oo, bitaw. Rapid bitaw. Playboy. Ang ngayon yung kay ka. Ang ngayon ka kay, kapahon ko. Wasag rabbit ang mundunggan. Baslan sa kuda. Peace, God, peace. Bitaw, ibili na yung mga application, sir. Tawag ka naman ka. Aday. Saan magkikontent number niya, di ba? Yes, God. Sige. Salamat, God. No problem. Ay, malantag matawagan ko. O makatsamba nga madawat ko. Ato ko dito mangitag kasakyan. Sa kabalhabal lang. Mayo kay doon na sa say na ilad, no? Grabe sa oy. In fairness taon, Joy. Dito, mangingilan na sa baydong ko, yoy. Bitaw. Kamo sa itong diskarte. Diskarte sa kabuang ba? La! Kung ang utok, no, gigamit pas tinarong, di sugal. Arang-arang na tingalin og dagan yung kinabuhi. Pero ang utok, pulo sugal ang nasudso na huna. Mauna, resulta na. Mura magudugwa sa igipangandaman kay ulitaw man siya. Pero nagtuo ko nga, mausabras baydong ko, yoy. Higayon nga doon na siya'y pamilya. Doy, way babae, sugot na niya, uy. Di ka makasiguro, Ana Joy. Kay gwapo ba to? Pero musagbat ko. Musagbat ko, Sige, Merce. Naarabay panultihon ay. Unsa man? Nga tulak sa bibig, kabig sa dibdib. Kantaha, Merce, gusto ko. Merce! Kantaha, Merce! Kantaha! Lagi ko! Kanta, Mercy! Di ka mo kanta, kaya ko kanta. Sige. Ang butlay ni Boy! Tulak ng bibig. Tapos? Kabig sa dibdib. Wow, Mercy! Parehas sa I mong love to dibdib. hear that, Mercy! Klaro ba nga, Komando? Klaro, Bix. Kisa kungan? Bricks. Marong go Bix. Ang tinagog para ilong. Paminaw, ha? Basta kayang imong role. Rapist ka. Rapist ko.
imong luguson si Joy. Lugusos, Joy. Luguson nimo, pero dili nimo tinudon. Tinudon lang sa nato. Ayaw! Sa... Ayaw tinud, ha? Gigi. Nya, maabot ko. O, luwason ako siya. Yay! Kulatahon, di ka? Uy, kuya, wa mo rin kay superhero, anak. Padong. Pero kuya, mabunog ko, anak. Bunog di ko, ani, day. Ayaw ka bala ka, naon sa ka ba, eh. Makisgot ka magbunog nga. Ako rin may paud sa unti ka pagkulata. Ay ka bala ka niya nang kahatagan ni kagkwarta. 10,000. Di pa ka na? 10,000, di ka na? 10,000? Oh! Buni gamay. Ay, ano nagreklamo mo? May akong budget para rin mo, ikaw ba, eh? Sige. Pero mo bawas ako, gamay. Ayaw laging baos. Unsa ka ba? sugot ko. Ako rin mo kulata ni mo. Sige, ripis ko, ha? Repest ka. Okay. Kulatan ti ka. Ako luwason si Joy. Okay. Ug ni ana, mubilib siya nako. Patik! Adto ni mo kinibuhata sa ilang gipuyan na. Kanang siya ra ko sa. Oh, Sir Brex. Karon dayon. Adto na ka mag-standbyan. At bang silang Joy, ha? Ug maniid ka kung kanusa ka magkahigayon. Karong masuod ni mo si Joy sa ilang gipuyan. Klaro kayo? Nya tawgan din ko nimo, ha? Kitap. Say kitap. Patik ko. Gibaw sa kuan ay gisukod lang kag imong kuan baga na ako. Okay. Go. Asa kong pananaw, Sir Brex. Sa imong pananaw. Murag mulampos. Dili sa imong paminaw. Parehara na sa pananaw paminaw. Sige, kay bala. Mulampos gyud na, Sir Brex. Mobilib si Joey mo na. Ug mahigug mo. Ay, mahigug mo nun. Mahigugma na si Joey ni mo. Nice good magagug mo. Pero mo lang yapon. Nice to hear that. Sige, lihok na. Ay, gutom na ko da. O timing sa kaayo kay ay dagkong kaldero o kahay. Nay, nagkasuwat nga larangan. Okay. Anak ko dam kaon. Kini ako day. Kini tagutungan. Ya, may isang kanon ha. Palihog lang, okay? Ihatog lang palihog dire. Oh, ito na sinubang nukos. Day. Psst, nukos po, nukos. Ha? Nukos o kinupusan. Kani. Kinupusan, no? Okay. Salamat. Ay, anay lang ko din yung lingkod. May dagang customer nila. Nagabot-abot lang yun ang ilang mga pagkaon din eh. Kay, na may daghang mga driver's jeep, driver sa tricycle, ug masa habal-habal. Abot. Muna ang duha ka tawo nga bot mo tulis kang Sir Donaldo. Nagibangkong na. Nagibangkong na niron. Tawagon ako si Sir Donaldo. Di lang mo sila magkamatikod na ko. Tawagan ko siya. Pahibaon ako. Hello, Dunggoy. Ay kabala ka. Naana diya paingon ang mga pulis. Salamat, sir. Pag-amping diya, ha? Oo, sir. Okay, bye. Oh, iyang nakita ang duha ka tulisan. Mayong nagpadakpan sa mga pulis. Buha nga ni. Nagpaatbang rabag yun. May gani kay nagkaw ko. O akong gipaduko ang akong kaw. Uy, may barug ang usa. May barug siya. O hindi pa yung din eh. Nagibangkong lang ni. Mangandam ko. Kung makinaon siya ganit, sukol na lang yun ko. Ang isabiyag niya kining gitimpla akong suka o patis. O gipos ko nagsili nga 20 kabuk. Ay, waman ako ning sili o suka o patis. Kuha lang. Okay. Tuwa, nibalik na silang lamisa. Di na sili, suka o patis. Pawiks. Kanang giduol ni mo nga nagkaw o kipadukuan ka o marag nakamatikod ko siyang dakoy. Masa? Murag maunang tawana nga may misanta sa itong pagtulis niya itong usa kahamtong lalaki nga tag-iyak sa kinan. Unsa? Oo. Yan na. Tuod
Siya ka na. Dahilad tayo imong gihatag kay plastik ang armas. Buang nga. Siya na. Buang nga. Dugay-dugay pagunit. Karon, makabawas na tayo ng tawanan. Balik ko siya. Ugbumbahan ako. Tuwag siya kinangoto ka ni. Dayon, si Batinda. Okay? Okay. Buhat na yun. Sige. May na ako doon eh. Ang imong armas. Oo, yan na. Ako nang gipailom sa kong jakit. Okay. Buhat na yun. Okay. Human, di lang tamagaon. Musibat at dito. Sige. Okay. Doon na ako. Ay, aksyo balik tayo. Murag nagsabot ang mga uplok. Tingalig na matikdan yung ko nila mga nilakang napaingon ako. Karoon mo barog ko. Murag aksyon ko bunot sa kong armas. May hunong siya. Animal na kabatikod man tingali. Ibarog siya o ka. Murag kabunuton. May armas na kanina siya. Katong inailog na ko, animal. May pagkapurma niya. Andam na siyang bunot. Iya pang gikitiw-kitiw ang iyang mga tuglo. Kulbahan ko na. Yan ang giwahin niya ka. Ubang mga tao. Ingon sa. Yananaw na mo. Bala na. Bunuton ko na akong pistola. Pulis patrol car. Bangas ka. Musibat ko. Ayaw, Paglio! Biya ka lang, ha? Uwi ka na sa iyong mga kamot. Tudas ko, ani. Muna siya, sir. Gusto mo tulis ni Mr. Ronaldo. Ug saksi ko na kay lakip ko, iyasang gitiyo na siyang armas. Ug hapit ko niya po sila. Bigani kay nailog pa na ko yung armas. Bakak. Ayala. Bakakon, ni mo. Kalong gusto sa tingali ni mong tiwasan ko, no? No? Ug may nakuha pa kang armas, oh. Na, mo na'y resulta sa taong nagpakabuhi sa daotang pagi. Na, tulores ang putan mo na do. Prisuhan, tambalanan, o si kamatayan. Sir. Dadalan nyo siya. Taklong mo na ron. Dadalan, mapriso na siya. Okay. Isultihan ako itong akong kailang nga si Sir Donaldo. Nga, nadakpa na ang buot na nulis niya. Hello? Sir. Unsay balita? Nadakpa na, sir. Unsay nadakpan? Sir. Nadakpan? Nadakpa na. Nadanas mga pulis. Nakuhaan ba yun siyang armas, pero ang usan niya kakauban, ngayon kay Kias. Mao ba? Katuno ning buot nga manulis kanako? Labing maayo, dunggoy. Unsa man, wa ka ba maunsa? Wa man, sir. Wa man, okay lang. Pero, wa pa moabot ang mga pulis, murag, napusila na yung tingali ko niya. Kay niaksyon naman siya og dool sa akong namutangan. O niya? Murag birahan ako. Aksyon lang sa kong bunot. Unsay gibuhat nimo? Aksyon lang sa kong bunot. Murag nakalitan siya. Nga napahunong. Murag nakamatikon siya nga nakabantay ko niya. Di barog man ko. Nga aksyon ako draw sa akong armas. Dikitiro ko rin akong mga tudlo nga mukablit sa katilyos armas, sir. Nagda ka armas, dunggoy? Ako'y armas, sir, eh. Usa? O niya? Ay, atik ba? Gipatuo ko lang siya nga may armas ko. Aron sa ingon nga mukurog siya ba? Matugtuon man. Wa ka diretso dool. Wa nagparga na. Hinungdan nga niabot na lang ang mga pulis. Nadakpa noon siya noon. Okay. Saludo ko nimo. Pagka marunong aksyon sa kagburot sa gawa kay armas. Good. Salamat nga naluwas ka, Dugoy. So, ibaw ka, pagtawag mo ako managitawagan sa nagkapulisan kay aron sa inyo na ma-responde dito sa dapit nga imong gingon. Unya, kining muadto ko karon sa presinto sa kapulisan. Aron sa inyo niya nakapasakan og sumbong katong tawhana. Labing mayo kay sir. Labing mayo. Aron din na mag-anad ang tawhana. Ayaw kabalaka Dugoy. Basta luwas ka o way na hitabo kanimo. Kalois Ginoo, sir. Luwas lang yapon ko, Sir Donaldo.
mga pulis. Nadasa akong kauban. Buang tay migas sa dawi nga miabot ang mga pulis. Morig na ibaw nga tuwami dito. Pagkahinampak. Mugawas ako diri sa kong gitaguan. Mugawas ko nga murag walay na itabo. Gawas ako. Kanta-kanta ko para inon nga wag bay hitabo gyud. Oh, my Candida. We could make it together. The further her girl, the better. Oh, dear queen, a present clean. Oh, my Candida. Oh, naraday ka. Unsa? Aha. Mayo kay nilugwa ka. Aron madakpan ka. Unsa? Okay, mayo kay miabot sila ng mga barangay tanod. Kuan Brad, migo Brad. Wala kay lusot pa, wala kay lusot. Wa man koy apil, wa koy labot. Stilan biyan nimo. Mulusot pa kita. Ano na. Kanta man ni. Ikaw ang nagdahas motorsiklo, no? Driver ako. Sir, nga tanod, sir. Dadaan ninyo sa presinto. Kauban niya itong usa ka tulisan nga nadakpan si mga pulis. Okay. Sir Ronaldo. Dungkoy. Nisakay na lang ko sa patrol car sa mga tao kay Sa mga tanod? Sa mga tanod ba? Tao naman sa mga tao, sa mga tanod. Kay nadakpan na mo ang usa ka kauban sa kakaubas tulisan. Labing mayo saludo ko kanimo niya na Dungkoy. Sir, naog na kanay. Natod. Mao ka na siya. Ang magpakabuhi nga daw tan dili gayud walampo sa tanang panahon. Mahugra gihapon sa mga kamot sa balaod. Mo na hinungdan nga bisan nga kuan ba? Bisan sa mga kasakitan nga atong maangkon, aning kinabuhi kinahanglan nga doon na kita yung mga pagpailob, mga pag-antos. Kana husto ka si mo mapangagpas sa kinabuhi Dungkoy. Labaw sa tanan. Nisangpit lang ko ni Lord. Sir. Nga siya ang akong Ginoo, siya ang akong dangpanan, siya ang akong tigpanalipod, ug siya ang akong giya. Kaya kung wa pa ko magsalig niya, wa na bugto na tingali ko. Oh, Dungkoy. Taga na kay gayon nga dunay tao nga gustong mukutlo sa kong kinabuhi, sir. Mao ba, Dungkoy? Yes. Hinungdan nga, nagpalayo ko sa dapit nga akong gigikanan. Tungkol kay dunay tao nga gustong mupatay na ko, sir. Ano naman? Doon na kay atraso. Unsa man ang hinungdan? Wa ko masayod, sir. Okay. Human, si kaso na ko nini. Mag-istorya ta pa kayo. Gipatawag ko na nga akong abogado, si Attorney Jason Repaso. Aron, mao kini siya nga akong abogado, aron siya ang muhikay sa kaso nga ipasang at batok niya ng maong tao nga buot motulis unta kanako Dungkoy. Okay, sir. Uy, si Bay Charlie man yung nanawag. Hello, Bay Charlie! Bye! I miss you! Uy! Miss you todo-todo! Why, Miss you Prino? Kumusta naman ka diya, ha? It's alright. It's okay. Wow! Ito kadakop mig tulisan. Wow! Yaon sa man, nagpulis na ka diya? Away. Nasakpan ang duha ka tulisan nga buot manuli sa akong kuwaba, sa akong kailang nga si Sir Ronaldo. Oy mo ba? Niya. Di may karos presentos mga pulis. Kumusta naman sila si Joy ug Mercy? Same as usual. Okay ra gyapon. Ipangumusta lang ko nila. Oh, sure. Sulti si Joy nga babalikan ko siya. Unsa? Yes! Unsa Charlie, kahilas ko niya. Yeah. Money ang sulti. Mao na sad na akong gisulti nimo. May pasalig man sa gugon niya nga sultihan ka. Unsa iya balikon? Balik ko niya ang wa nimo tabuni. Nagbinastos ka, Charlie? Hala, oy! Unsa may nakabastos ang akong gisulti. Oy nga, ningon naman siya nga balik ko niya ang wa nimo tabuni. Ay, dili, ay, ako sabot babasin ug mo balik si Dungkoy, uban sa dako nga kalampusan sa dako niyang kausaban. Ay, mauna! Mausab ba ka tontawhana? Lisod na tuliron ang lubasan ng kahoy. Ay, kahoy man to!
Bitaw! Tao'y matuday. Lahi man ang tao. Pero may utok pa ning taon ang tao, ha? Mao. O basi nalimot ka nga ang permanenteng butang dining kalibutan na mao ang kausaban. Mao! Imposible na kay nas ubang aw kana hinuon kada imong gisulti Mercy, posible nas ubang tao. Pero kan Dungkoy, never nga mahitabo na Mercy. Hala no! Oh, nanawag na kang akong isuko. Makalukaran ba ka siya? Hello? Briggs, Oh, unsa na? nigawas na. Ready ka na? Nigawas na. Oh. Duha ni sila kabuok. Lalaki. Mao ni si Charlie o kauban niya nga si Mercy. Good. Ug makahikayon ka na. Magpadul ka na nga, Ricky. Sadli madugay magluod na ko. Pabuton di ka. Mga 10 minutes. Sudlon ko na si Joy. Okay. Nice to hear that. Na ako within 10 minutes. Yari ka na, Joy! Dali na, Briggs. Okay. Naanak ko. Bye. Madon ko sa dapit nga gipunduhan sa akong korakol. Ug mahimo na kong hero na ini. Dito ko. Ngamug ako si Joy na ako. Magpasalamat. Ug malagnit ang muhawk na ako. Agig pasalamat. Oh, yes! Magmotor lang tayo, aron madali ta sa gisugo ni Joy. Aw, labing maayo, Charlie. Bitaw. Kay naamang ko yung motor. Ah. Ikaw na drive niya, angkas lang ko nimo. Unsa? Angkas ko nimo. Anong ari magkaangkas na ako? Anong di mas motor? Ang sa motor di ay, pwede na masagul sa imo mong angkas. Bari ay, helmet ay, nagdali ta. Lagi! Na-helmet! Okay. Na-helmet lain. Okay, good, Sige, good, good. okay. Oh. O, unsa nang gipamalit nimo? O, unsa tong gipapalit na to? Unsa to ito? Ang atong paliton? Oh, atong paliton? Ipapalit ni Joy! Oh, lagi Mapapalit gani. siya. Mapapalit siya shampoo, tissue, lakip na alcohol. Oh, Oh, unsa pa? na face mask. Unsa pa? Oh, maura. O, to? Oh, nara motor oh! Oh, sige, sige. Ari, yawi. Ano na? Sa ano pag-drive, o yawi. Ando, Gani. Sige ha, niya angkas lang kunin mo ha. Ay, lagi angkas na ako. Motor lagi. Tarong papa, angkas ka di! Lagi. Kumukuyog ron. Teka, Ha? angkas na! Okay. Imo na nang nasa akong likod. Napaod, Charlie. Ganun, sige, paod na lang na diha. Tana! Tuwa na si Charlie o si Percy. Kayo na ko na kini. Pero, man abot si Blaze. Pabuton ko lang siya. Eh, sus, tungaling mahinaitan ako sa Joy. Namiar bang kanangdak ko. Murag luya ko na. Magbaging lang ko. Para magawas niya akong singot. Dayon mag-skipping rope. Magbaging ko. Nya, mag-skipping rope dayon ko. Yan ako sa bahay nilang Joy. Yan ako sa kilig. Si Briggs to na. Nakastambay na. Ug sinyasan ko lang siya kung suda ko. Manigo kong sa ibuhatong Joy. Mag-shorts lang ko. Limuot yung mag-jogging pants na. Buong ganyan akong jogging pants. Si Joy. Siya ka na. Nagubos yung daging pants. Oh, come on, kalami sa panahan. Pusay na ko ini. Nakuha siyang short. Ayaw na pag-short. Ayaw na. Karon. Ari ko diris kawas. Di arang punching bag rin. Nagpasalip mo ako diri sa kamay. Ano? Usa makita na ako. Huwag niya siya paingon sa may pansimbag. Usa ka na siya diya. Nagbaging siya. Yaman na. Mayo na puma. Mayo makasugmag. Yaman ra karon ka. Kaya naman kami. Abuton ko nga makasudya o makabalik sa bahay.
ug sulong ko din siya. Di may mo nga ari sa kawas. Dito ni makita. Uy. Ako nakita sa akong lagabista. Nagbaging si Joy. Ug naka-short lang. Kaputi pa sa animal. Kanino't lawas animal. Murag mapahuway na siya. Narapo na siya singot. Ug murag mubalik na siya sa sutubay. Uy, anak yun. Musud na siya sa bay. Musud na. Karon, musud na ko. Musod ka sa restroom. Kaihiyon mo. Yan ako sud. Huwag nisud siya sa CR. Karon ka. At nanti kay kagawas mo CR. Nagkasod na si Prakol. Higayon ko nusap ni. Magpadoon ako. Aron ko na mabati ang karabulas sud. Musudayan ko. Huwag ako na ang mahimong hero. Magpadoon ako. Marag na humana. Mugawas ni siya ron. Nagpaipi lang ko dali. Kaya makita niya ko niya. Inigawas niya. Layugon ko din siya. Oh. Ay, naman ako. Magawas na ko. Oh, Dre! Kinsa ka! Kinsa ka! Kulang ka! Slow basap! Dali ka makabuhi! Di na ihapkas! Kunin mo! Pumunta ka! Patihan! Patihan! Pa! Pa! Alam mo ni tanong mo i-drip! Karoon ako na sir! Mabuhi! Buhi ka ba? Buhi ka! Higayon ko na kini. Musod ako. Tabak! Joy! Joy! Iunsa ka rito, Hana! Kauban mo! Yeah! Ikaw! Ba't yun ka? Ay, matagal! Ay, matagal! Balik ka na! Joy! Balik ka na! Nga naman kung sa'yo naitabo, ha? Ibutong kauban! Ha? Uy! Dili, uy! Ariskado ka na, handa! Gusto mo dyan ako? Oh, bad to hear that! Ha! Ang tugabuang! Kasakit ka na igos ni mong patid, Joy! Sorry lagi tayo, Rex. Nagtuom kong kauban mo. Dili ko ka to kauban. Nganong niam ka, uy? Oo, mamisita ako ni mo. Umuwi ako, nadungog nga. May nagkarambula sa sod. Nabatir ako nga, miingon kang buhi ko. Musunod ako. Maayong pagkasugat yun sa sira, nga naabli. Sakita eh. Nakita na ko itong mga tao. Sorry lang, Rex. Sa ato pa, natagamtaman mo nga ikaw usa ka tinamay, Dungkoy. Wala gitaon, sir. Saan problema ta? Mangutan ako, wa pa kay asawa. Wa pala gitaon, sir. Hinungdan nga ang akong kalingawan ron, ang sugal lagi taon. Tong it's madyong hantat. O, di ba, tigbakay. Niyan ang tanan, wa nyo kay tumaro, anadong. Wa bitaw, sir. Puro sa dito di. Mao. Ay, wa bitaw nga nadimpahan ako diri, sir. Basin pa tayo, doon na kausaban ang dagan sa kong kinabuhi. Juan, ngapay na magani kong trabaho? Mao ba? O, diin ka nang apply og trabaho? Juan, sa Novinciana Surplus. Novisiana Surplus. Novisiana Surplus. Novisiana. Oo, muna, Novisiana Surplus. Novisiana. Novisiana. Dili Novin. Si kang kuwan na, kang Novi, kang Siana. Basta pa tayo madawat eh, sir, di ba? O sige, apply yan. Driver, mechanic, may pangita nila. Dito sa Novisiana Surplus. Oo, mga kayo, sir. Ito na si Sir Ronaldo. Ay, mayroon tag makasuot kong trabaho. Ay, noon, kuhan mo ni,
May kwarta hinatag ni Sir Donaldo. Makasustener pa ni og magdaginot lang, magdaginot. Uy, ito na may nagtapok ng mga tao. Siyam ka na diya. Doon ako. Doon na. Hantak. Ayay. Ay, kuy, wala na nangatol sa kamot na ko eh. Ano na, muantog baka ko. Ang akong cellphone, may na-text. Arisa Noviciana surplus for interview. Gitiksan ko nga, padoon ko sa Noviciana surplus. Basin pag madawat ko. Karon din, magilis ko. O madto ko sa Noviciana surplus. Sa ngay rabanin sa akong nanay na si Noviciana. Basin na lang, nisangpit mo ni mo. Basin na lang madawat ko ba? Ay, nanay Noviciana, tabangi ko. Bisan to anak kaslayang kalibutan, misangpit niya pun ko ni mo nay. Kay basin na lang, o mau na kini ang kausaban sa dagan sa kong kinabuhi. Magdali ko. Di na ako magkuhan, di na ako magpatintal sa hantak. Siguroon ko ning akong gaplayan. Oy, Charlie! Charlie, murag naikutsi! Ha? Naikutsi! Asa ko si bita? Baka kita, anak! Bitaw no? Bitaw no? Nya, doon nagikasulti si Joy. Bitaw da! O, naku ha! Uy, unsa? Kuya, wagod! Mau gyud, Mercy. Timing kayo nga miabot ko. Kay kung wa ba? Tingaling mi lampos ko tong rapist nga dako. Oh, mamayo de kini abot ka, Bricks! Pag-abot niya, mo say paglabay nako sa rapist na ingos gawas unta. Bandas pultahan. Lusot gid ta. La! Kung sa wala punta, nagguba na! Naguba na, sa dihang gilamban ako ang tao nga gusto mo lugos nako, Charlie. Ha? Doon yung mulugos ni mo? Si Bricks, ha? Glad to hear that. Sorry. Ayaw patag kag pasangil, Charlie. Dili ako. Ako manuoy mong pasangil lan. Unsa? Alan, no? Pasangil ito. Wa man ko mamasangil. Nangutan na namang gugugod. Ikaw ba? Laing tao, Charlie. Aw! Pero, yun na. Anong niyam sa Bricks? May abot na siya. Niabot ko Wala, no. tungkol kay gusto kong mamisita niya. O niya? Niya mo ito, mo ako nabati ka naglagubor to sud. Oh? Nabati ko tingor Joy. Gusto ko mo sud. Kay, luwason ko siya. Oh? Pero uwahi na, tungkol kay Timing kulata ko numbers, na ang no? taong lugos nako. Nga ba? Kuya, wagod adto eh. Unsa man, nakaila ka ba, Joy? Huwag ko makailas dagway. Yawa ko, no? May gani, kaya wa siya mulampos? Di gito si magmalampuson kay riyaman ko. Pero asa naman to taong gustong mulugos ni mo, Joy? Ay, hilabihan na kadagan. Ha? Nisibat eh? Oo, nisibat sa dagi kulata na nako. Ha? Kay gayon pagidagan na. Wa na ni upog ni Bricks. Wow. Naa naman kakanya, wa ni upog ni. Gida sa ninyo istorya, kumungutanag ni mo istorya. Sige. Ilog mo muna. Di mo man ni. Ngano wa man ni upog ni. Abot makakanya ni dagan, wa man ni upog ni. Unsa man sabi? Tubag na ko? Sige. Mo to. Wa ko Si makatugong niya. To Ay. kay naigumot sa kuspati ni Joy. Ha? Tuo siya kauban ko tutuwana. Bida, Oy. ka mo na san? Nya, wadi ka mutabang og kulata! Bitaw. Kulata, tani mo sa? Mao. Charlie, Oh. tubag wa. O sige. Eh, wala lagi ko magkahigayon. Kaya ikaw lagi ko sa pati ni Joy. Ha? O nagkalugar ka ng mga tao. Oy, ka mo na san? Oh. Sa ato pa ay. Wa gid ka makatabang ni Joy. Eh, magkabang lagi utak ko. Unya? Ni dagan man. Ha? Wa pandagan. Di laray. Way labo na tutuwana. Ay, gigo ko ng tani mo. Gigunitan tato nimo. Oh! Yay. Pero, kapiligro, good. Wa gid mo gunite. Gusto kita yung mudagan ko. Dita nga to na. Eh, kuan ba? Basin og adik tong tawana. Adik? Si Joy lagi bantayan. Ah. Adik to. Di mo sa moy. Nganong gibiyaan man news, Joy? Ay doon na mi gipamalit oy. Adi ay. Mau day. Oh. Niya mo duwa. Murag kong sabot nga limando. Ano? Batuid! Kupya-kupya. Kami pa ikon sabo. Joy. Moro ni ako ika-istoryan mo, Joy. Ayaw ka balaga. Paning kamutan ako nga mailhan ko katong tawana. Salamat na lang, Bricks. Kaneng magpalit na mi pagkaon ha. Nami gipalit. Dali, mga unta, Joy, mga unta. Kanang Bricks, dali, nga unta. Oh, sige, mga unta. La, sige ni palibad ah. Charlie. Ha? Kibot-kibot mong simod niya mo. Ha? May gisulti ka, Charlie? Ha? Wa. Tinuto kay mamundo ha. Sa may bayot niyo do ha. Dali, mga una ta. Uy, aron ni kahuman.
payuhon ni mo ng sirangan na guba, Charlie. Okay, no props. Dala complete bay. Ay, narang guard ay. Guard, mayang hapon. Uy! Kitsa ito nga ni mo. Dungkoy. Uy, ikaw mo itong nalampalay, no? Oo. Ay, gitawagan ako nga pareon ko para interview. Ay, ka, driver mechanic man yung mag-apply, ano? Oh, guard. Testingan ka. Ikaw mo testing na ko. Ay, reklamo ka. Gusto kang manawat o di? Guard. Okay. Okay, ayun, pakita ko. Kita ko sa mga abilidad nga sa pag-drive, okay? Okay, guard. Di na kinahanglan. Para kanon na to, para kanon? Ayaw. Sama ko pag-ikaw mo mag-istorya. Di na kinahanglan, patanawa lang ko si mong pagkambyo. Patanawa lang ko. Sang ilano, sagsiya rin singit ang gusto. Maba. Oh, asa ang pirmira? Dala. Segunda. Dala. Okay na. Tercera. Dala. Okay, cuarta. Dalas kong bulsa. Okay, pasado na ka. Kamao ka na. Kasi may interview na ko. Pabuta lang, pa man niabot. May tatong madawat ko. Para na ako, dungkoy. Madawat ka, dungkoy. Mau ba? Oo. Salamat kayo. Pabuta lang. Tuanas, Bex. Tuan ang hanggang dako. Igo gito spotted ako kanina. Uy, pero man ko magdahom day. Uy, nga doon na day rapist kinadapita. Kung naratol pala ko kanina lagi, tingali mo lampos ito kanahan. Hostila, no? Ay, di malasa ka ni mo, Joy. Malas yun. Mabiktima ka lang sa taong manglulugos, Joy. Di pa itugot na may tabo na, Charlie. Ha? Mamatay una ko. Una siya mo lampos. Grabe ni mo, Joy, no? Di planuhan gitingali ka. Kaya nga nung ni Ari man to nga, ikaw ramang usa. Tingali. Pero Diba? bakitaan ko ito usab. Timing ba? Timing. Timing yun. Mausab bitaw. Pamira gibantayan adto. Pero kung maari ito usab, mailhan ko ito tawhana. Ha? Pero kinsa man dyan ka to? Uy, si ba Charlie? Hello, Charlie! Charlie! Bye! Bye, donkey! What's going on? Yeah! Ninawag ko ni mo kay balitaan di ka nga si Joy. Hapit malugusi. Usa? Yeah! Nga naman! Gisunod siyang tao nga siya ang usa. Yang nga tagot! Lagi! Ulan! Nilampos ba ang maong ripis? Awa, oy! Ay pagsulti mong Joy, oh! Palihog ko, be. Aniyaw! Ang saan kinsa man ni? Kinsa pa? Your Prince Charming, si Donsky. Dongkoy. Sa? Si Dongkoy, Ikaw na bahala daw. Hello, Dungkoy. Ikaw ni? Ako ni. Unsay na itabo mo? Hapit ko malugos si. Uy, nga naman taon. Ayaw po kumpiyansa. Wa ni lampos. Ulating nun akong rapist. Ayaw taon mansahi ang imong pagkababay. Maluoy ka. Gusto ko nga dadon ko ikaw sa altar sa kaminyoon nga white touch sa. Tungod kay gusto ko nga imong igasan ako ang imong kaputli sa unang gabi sa atong kaminyoon, Joy. Sa? Nayabag ka? Ano ko ito naghisap kang kami oy? Ano uyab ta? Tuloy no. Pagkits mo ko. Ay, sorry, Joy, sorry. Pero pagamping tao na, mako ka man og sa dili, ang pingiin tao imong kaugalingon. Dungkoy. Ay, buang, may gani kay wa siya maunsa. Wa mo lampos ang tao nga gustong mo rape niya. Dungkoy! Nana mo interview na mo do? Nana, guard! Di, pasulun ka. Interview ko na ka. Salamat, guard! Dali. Sige, arin ako. May ikaw si Dungkoy. Yes, ako. Triplet man, mi. Daan pa ko. Mga ginaw-ngaw. Side view mo yun. Oo na, no? Triplet mo. Nagkano na ninyo, no? Triplet, mi. Okay, so, no? Asa mo kumusod? Sa manager's office. Yung manager o kang tagi mismo, mo interview ni mo. Mau ba? Kana dia. Sunod na ako. Okay. Dali.
Gatang linaktan no. Ang gusto na ito to. Ay, si Tutong sa kong sampot. Kadison sa dekan. Okay, niya na Sultan. Ablihan ako. Ablihan ako. Okay, Dungkoy, come in. Sud na. Asa ang manager? Wag kang kakita, pero naa sa lingkuranan mo, swing chair, gatalikod pa, patriling ba? Di. Matubar na siya doon kay may gikasulti pa rin siya sa phone. Mo ba? Sir! Niya na siya, sir! Salamat. Salamat. Makagawas ka na. Uy! Sir Donaldo? Yes, ako Dunggoy. Hey. Peps, dami o coffee. Duha, mag-coffee pa kami si Dunggoy. Yes, sir! Igata to yung sekretary mo to sekretary. Tulo na sila kabuk. Masulti niya tulo. Linggo, Dunggoy, linggo. Kini sir, ikaw mo tag-iya og manager aning Nubisyana Surplus. Tig rakuni ini Dunggoy, tig. Ubo nga gud. Simple lang ka sir. Pero milyonaryo ka man rin dako. Mo ring tulisun ta kay milyonaryo man ka. Pero salamat kay naa ka man, wa mo lampos ang tulisan tungod kay diha ka, Dungkoy, bright nga Dungkoy. Giilad ni mo ang tulisan. Oo, noon. Ay, madam, sa ila itong tulisan ay tanghag signaw. Kaya tayong, unsa man, interesado ka ba yung manarbaho? Yes, sir. Interesado kay ko, sir. Mas maayo nang manarbaho ko kay basin na lang. Wa hibaw ining kinabuhi ko. Basin o doon natay kaugmaon sa pagpanarbaho. Mo ginilabing importante. Kinahanglan manarbaho, gid ka. Wala kay, sir. Oo. Trabaho, gid. Kana kung patrabahoon ko nimo. Tunto ginis Dungkoy. Pagkahanggaw git ining Dungkoy. Paitang tawhana. Manulti nung murag way buot. Nga naman, uy! Hanggaw. Ampingan ko na ako akong kaugalingon. Kay dili sa gusto, nga dugay utang mahitabo nako. Tungod kay gusto siya nga magpabilin kong putli. Timan iha putli og ulay. Amawa gid kay mao kuno nay akong igasa niya sa unang gabi is among kaminyoon. Kalami! Yaba kami si. Itong gilamian ka man diha sa Kalami ana, igasa sa kuan sa unang gabi sa inyong kaminyon. Ay, kalami! Ala, training ko niya kayo na nga igasa mo niya ang imong kaputli atul sa unang gabi sa inyong kasal. Kung ganun doon na may kasal nga mahitabo. Masa man, uyab di mi? Oo, di no. Di man di mo uyab. Nalimot ko. Murag simple may siya nisulti na diri nako. Murag dunay katungod. Huwag yun ay kapugataon sa Dungkoy ni mo. Og si Brix. Ay, tuon si Briggs. Uy, sa may tanaw mo niya. Maura gihapon. Ug digid mahitabo. Nga siya ang mahimo ako hinigugma si. Pero nagpabiling yung tanghaga. Anay tabo ni mo. Nga doon ay taong gusto mo lugos ni mo. Bisan ako, Messi. Uyawa mo na doon, uy. Pero, Jay, huwag kalabutan si Briggs ito. Ambot lang ka. Inutil ka! Wa ka mo lampos! Gusto di ka mo lampos ko! Mato di mo di ka gusto mo lampos ko sa paglugos niya karon wa ka mo lampos ikita paruson ako noon. Unsa? Sa to? Paruson ko nimo? Okay. Okay. Ambisyon ka mo tang paros na ko. Iwi ndak mo. Ayaw. Ang gusto na ko mahitabo nga mo lampos ka. Nga ikaw. Ha? Ikaw ang katabang na ko. Ikaw. Kabuang ka? Ha? Wa ka mo lampos. Amaw ka na ko. Nagsabot na ta. Mo to imo buhaton nga mo. Abutayon ko. Aron luwason ko siya. Ha? Ibuhat bitaw na ko ikaw wa mo lampos ikaw wa ka kulatan ako kay patiran ka doy. Mahirit ka. Pero nilapos ka sa ilang pultahan, kagawa nga ka! Saon ko man nga, suwitong din siya self-defense pero... Nakahawa ko niya. Nakaromansa ko niya. Oh, bad to hear that. Easy ang mga bilib siya, Breaks. Umibaw siya, ugawag na ko. Unsa ni Baus? Nibawas lagi. Nibawas siya. Ipagawas ka niyan tila. Kung may pagkasalista rin siya, mautong iya kong gikulata kay gusto siyang makita nga magadugo ko. Kaya ganaman siya nga makita nga mabunog ko. Mautong gikulata ko niya. Unsa?
Sa ato pa nakauyon siya. Nakauyon din siya sa akong romansa. Nakauyon siya? Bantuhin at buang gapo. Mga lato mo doon. Masuko man ka nga. Isultihan ka man tigas tinuod. Magkapagawas niya hindi lang. Magkakon ka. Magkakon ka! Wa! Makagusto si Joy ni mo, wa! Ako naranin mo di ka matuoy pero nabunog ko. Ako'y nabunog, ikaw. Wa kayo nagibuhat, wa kayo gibuhat. Ay, sa? Wa! Ako'y nabunog sa imong gipabuhat ako. Sa ikay na bunog. Napay. Ikay bunog. Dili ka ang imo angal kagibayran ti ka. Pagkakusog na ba og kumus ka na Sir Breaks, gidojo pa ko. Gidojo? Gidojo ko. Gidojo de ka. Gilamba ko. Gipospos ko. Karon ko makadungog ng klases pakig-away nga gidojo. Gidodo ba? Gidodo? Adi ay. Judo de. Ingon ka gidojo ha. Sa na jiu-jitsu. Sakit kayo. Ayan, sinong plata? Tiyan pa na. Karon ka nang papangig ni mo ron. Ayaw. Hapit na mahurot nga akong bagay. Unsaon ako nga maangkon ka na si Joy. Uy, sabi na kong bride ka, Sir Brex. Ha? Kanila yung plano. Tagita na lang. Tagiton? Tagita! Mercy! Sige na magkagtutok na ako, ha? Charlie. Charlie, mahangyo lang ko ni mo, be. Muhangyo ka mo kiss kung kumuhaw ka na ako, Dili, mubakos ka na ako, manggod. dili pwede. Ano bang, mas maayo tingali, uy, nga ka na mo tipo na lang kaupuyo na mo ni Joy. Ha? Ako mo tipo ninyo? Oy! Sugot kay ko, ana, pero si Joy, ambot na, busugot pa to. Ako na may baw, ako explicar. Suwaye! Kaayo mag-ari ka mo tipo na mo, Charlie? Oh, kita mo na, Charlie, ha? O yun si Joy, nga ari na ka mo tipon upuyo na mo. Gusto na mo ba nga, naami kauban nga lalaki kay murag sayon-sayon na lang mi ani. Uy, sayon-sayon na lang dyan mo pagkababay. Si ba ko ba may lampos tong buot mo lugos ni Joy? Sao naman lang, be? Mao. Balik to, ako'y magpaunang palugos. Bitaw. Wala problema ay. O kabi ninyo, no? Malipay kayo to si Baydong Koy kung mahibaw to siya nga mutipon ako ninyo. Kay miyang niyo man to na ako nga bantayan mo. Ay, oo ba? Nangyayangyo mo ko na siya? Di nakaangay mong tana na, Joy. Tungod kay naibaw mong gyud ka nga si Baydong Koy nayabag mong gyud to nimo. Pero wa lang gyud toy ikabuga. Tara, Charlie na. Sana? Ha? Ay na paghiskot ng mga taong may diskarte. Joy. Ikawas to siya. Dugay mang nabalik si Sir Donaldo. Niyan na siya. Dunggoy, sorry kayo. Kuha, nilangan ko. May about nga mga customers nga mangumpra og mga sakyanan. Okay ra, sir. Okay, niya. Gigunitan ko yung imong PDS personal data sheet. No? Sir. Kisay ngan sa imong inahan? Nobisiana. Ano yung sa imong Nobisiana? Nobisiana. Sa ngayon, tindahan mo, sir. Nobisiana surplus. Unsay apelido? Kuan ba? Nobisiana surplus. Niya ang apelido? Apelido Cervantes. Novisiana Cervantes. Muna, sir. Asa nang imong inahan? One taon, sir. Patay na akong inahan. Kung buhi pa lang akong inahan, sir. O kung doon na pa lang ko'y tatay, dili unta tingali maingon ani ang dagat sa kinabuhi. Tingali, abogado ta ko ron. Pero sa gipasagda man lang mi si nanay siya na si nanay sa akong tatay. Inungdan nga, driver mechanic lagi taon ko. Kinsa di ay ang imong amahan? Lumos sa baw, sir. Kung buhi pa lang siya, masudyaan pa siya. Kung makita mi, ibton ko na iyang sir, ibton, ibunal na ko na siya ngaong. Dunggoy. Paita, sir. Pait ning way ginikanan nga magpangga na to. Dawat ka na, Dunggoy. Unsa? Ikaw ang chief mechanic dinhi sa Novisiana Surplus. 30,000 ang buwan. Kompleto sa benepisyo. Libre puyo, libre habhab. Sir Donaldo.
Higala sundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang magasumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon na sinuwato kubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, soundman Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Huwag mo ito mga kalisteners ang part 7 sa Dungkoy Pusoy, no? So, bawi ang tataan, no? Sige, paglag-o mga kalisteners, sige, uwan ba? So, karon taligsik, nagsugod, no? Mailang tag-init, nagbalik para madungagan ang power sa mong cellphone, no? Para maka-upload pa taon niya, no? Labi na sa way hilakay, katapusang sumpay. So, kasugod naman ang dugdog. Sige, at sa pagkakaroon siguro, mag-video na po tayo sunod para advance lang na video kay base day makasaksak tas uban niya kita taglay paagi ba na baka di man ko maglakaw-lakaw ngyar mga kalisteners sa mag-uwan kay makicharge sa uban niya kuan uban niya ang mga amigo ba. So uwan tapo lain may laglag mag-uwan gud. So muna nga magsalig ko sa solar umuinit ay aron makapokus bago sa akong mga kuan ba pag-edit, no? Kaya maglakaw-lakaw gud maka malingaw taglakaw-lakaw mawa na sunahuna ni pag-edit, no? Samot na baka sugat as mga amigo isestorya di mo taas ang oras og isestorya malingaw man daghan mo ga paabot, no? So mo nang dila ko ganahan maglaglaag, no? Paabot ko nga maayo ang panahon init para makatiwas gid ko ning mga drama og edit, no? Mga kalisteners. So, di na lang ako ta sa una kong istorya, no? Kay aron makaproceed na ta sa ikaduhang vlog sa Dungkoy Pusoy part 8, no? Para, makabawi ta, no? So, mga ito mga listeners, thank you so much for watching. O God bless itong tanan, no? Bagbasa ko siya shout out sa sunod nga vlog. Thank you so much. Balik ko na ko. God bless itong tanan.